Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Rosie. Na-inspire ko nga i-share akong story diri tungod kay na ako'y nabasa og napaminaw nga nindot nga story diri. By the way, taga Mindanao day ko. A little background sa akong family, eldest ko. Og tulomi ka man nagsuon. And my story started when I was 16. I was 16 when I graduated high school. So pagka-April, gipalargan ako sa akong parents sa duol-duol rapod na syudad diri sa Mua para sa kuang college. Naman ko'y auntie na diri gapuyo sa syudad, so diri ko nila gipastay. Wala ko ipa boarding house kaya akong parents, stricta gyud sila. Dili mi dato pero provided yun may kutob sa unsay kinahanglan namo kay ginahatag nila. Sumoto nga wala kay mi ka-experience anang lisod or apiki kayo. Sumoto nga na-enrolled na ko ug I took up BS Tourism. Kaya kung dream gyud kay mag-stewardess ko. By the way di ay, tason ko. Puti, ug naarapoy na wongay kasuroy. Habitaw, ingon sila nga guwapa daw ko. Kaya akong papagod, kaya na ay kaliwat nga kat sila og beauty. Sa motong start pa lang sa klase, kay pwede raman na dili mag-uniform. So usually kay pants and t-shirts, then flats lang yun, kay taas namang yun ko. Mga 5'6" ang ako ang height. Until such time nga naniabot nag 1 month og need na gyud og patahi og uniform. So kani akong giskwelahan di ay nani siya sa syudad nga Gamayra. Pero ang school kay dako kayo. Wala kayo'y tindahan na dagko or mga clothing store. Kinahanglan pa nga mo travel maybe 30 minutes para sa next na syudad. Kay tuad didto ang mga dagko na store nga naay mga tela nga baligya kay lagi mag-uniform na yud kuno. Sa matong padong na kog terminal ani, naay van nga nagulat. Mao man na ang transportation para sa next nga syudad. So paglantaw na ako sa sulod, kay walay tawo. So ni-plaster ko sa may second row na mga bangko nga pabor ko sa window. Ako nahuna, kay dugay pag yun mo larga ba kay basin papunon paninilang van. Taud-taud ana kay nay ni sulod nga duha ka lalaki nga mga angkol nagnawong. Bitaw. Pero sa kadaghang bakante, adto gid sila nitapad og lingkod sa may second row. So naghuot na hinuon mi didto. Aha kabiya. Naman day daghang bakante sa tubangan og likod pero wa yun mo lingkod didto. Sa kong nahuna, ahak biya ni oy. Og naay binuang maglisod kog ikyas kay matrap man ko atong nilingkod nga nitapad sa kuha. Bitaw. Og antod sa nilarga na yod kay puno na ang van. Wala ko'y tingog-tingog ato. Gadoko rayod ko. Or kung musandig man gani ko kay ipiyong yun na ko ang ako ang mata. Pero siguro nakabantay mo nang magpiyong mo pero feeling ninyo kay naay nagtanaw sa inyo ha. Sumotong ni mata ko og naglingi-lingi ko. Agoy, kay si Uncle man na ang nagtanaw sa ko. Dili tong tapad na ko ha, kundi katong usan niya kakauban. Ug paglingi pa yun na ko ana, wa gyud gihapon siya nilingyo. Kasagara ang uban ana kumasakpan na nga mutanaw kay mulingyo man unta na dayon. Pero siya kay wala gyud. Nagtanaw lang yun na siya so nagtinan-away ming duha. Pero ako ana kay nikunot na yun na ang ako ang agtang. Kay naglagot ko na wala ko nakasabot. Pero siya nagtanaw lang yun gihapon nako nga mura mag-memorize niya ang ako ang noong. Pag-abot sa unahan, kaninaog na tong ako ang tapad, dahil nadunggan na lang nako na
nananghid na siya ug didto ra daw siya. So nanay space kay ninaog naman tong usa ka angkol. Pero niisbog man hinuon tong usa ka angkol ug nitapad na yod hinuon sa kuha. Pero wala na yun ako na siya pansina o wala na yun ko nagpiyong-piyong. Straight yun na sa tubangan ang ako ang pananaw. Ug wa na yun ko may attempt og lingi sa yaha. Pero wala magdugay ana. Nitingog na si Angkol og nangutana siya sa kuha kung naa ba daw ko sa bangko nagatrabaho. Og wala jud ko'y laing naingon, kundi, ha? Og nilingi ko siya ha, og nag-abot na po na ang ako ang duha ka kilay. By the way di ay, daghan nag-ingon nga istriktahon ko no kaayo kog nawong, samutan pa yun kay talagsa ra yun ko mo smile. Nabitaw, ingon pa na si Angkol nga, guwapa unta, bungo lang. Unya, pagtanon ako siya ha, kay seryoso kaayo iyang nawong. So nag-assume ko nga wala siya ga-joke. Og nangutana na po na siya kung asa lagi daw ko gatrabaho. Wala din kumitubag ana, kay ang naasa kong nahuna kay ngano man ni siya oy. Unsay iyang tanaw sa kuha. Ante na kay kog nawong. Kay trabaho may gisgutan nga first year college pamantawon ko. Sumutong sa kuang kasapot, ako siyang giingnan. Nga kol, estudyante pa intawon ko. Mapay pag first year college na ako. Okay na? Sa mo kaligian nga style ba? Pero nito bag si Angkol nga, grabiha po ng Angkol mamoy. Murag maguwang rabi ako nimo og polo katuig. Handay ni katawa siya. By the way, kini si Angkol di ay kay Moreno. Og medyo gwapo, unya bagag kilay og taas og pilok. Simple lang siya attire. Naka-shorts siya og t-shirt na white. Dayon, balbons og kamot. Kana bitaw maklaraw gyud iyahang fine hairs sa kamot. Bitaw. Nakabantay pod ko nga naa siya'y dimples if mo katawa. Taas-taas lang siguro siya gamay sa kuha. Siguro mga 5'9" ang iyang height. Ug niingon pa na si Angkol nga, mayo ri gidining niingon ko atong amis kay ugwa pa, murag maabot na lang ta di gyud ta magkaistorya kay mura kagway kasakay aning van. O gapay laila siya sa kuha. Anton daw ang iyang ngalan, sabay tunol sa iyang kamot sa kuha. Unya ako ani, na ignorante yun ko. Ignorante yun ko sa ingon ani kay wa yun ko kasulay ug bisag uyab-uyab na lang. Kay balay ug iskwilahan raman yun ko. So dili ko kabalo ug wala yun ko maanad ani. Pero ako siyang giingnan nga Rosie di ay ko. Gidawat na lang po na ako iyahang kamot kay makaingon na yun ni siya og mangkay na wa maukay kay istrikta ra jud kaayo ko. Bitaw. Sumutong si Angkol kay naa na siya ngalan. Siya si Anton. Wala pod ko ni istorya ana kay di jud ko hing istorya. Hilumon lang yun kaayo ko pero very observant yun kaayo ko. Pero pagtaod-taod anan, ingon si Anton nga hapit na yun ta maabot sa city gang. Sa kuna-huna, mauna ni karon kay nagganggang naman hinoon. Nisumpay pa na siya ingon nga kuan manggod kanang nakoy importante nga lakaw manggod. Pwede ra pod nga hatagan ko nimo si mong number kay bas hindi ay in the near future kay makatabang ko sa moha. Makatabang ko sa mong pag-eskwela ba? Kay mao pa man di ay intawon pag first year college nimo. Dalaga naman kay katanawon og taas manggod pud ka. Nagtuod jud ko nga nagtrabaho na ka sa bangko.
kay imuhang barog manggod kay pang bangko kaayo ga trabaho. Aha ka jud lagi kay niya ba, pero ako siyang giingnan nga sorry call, wala ko'y cellphone. Ug wala na jud ko nakapugong kay nakatawa na jud ko pag istoryaan niya. Ug anyways di ay nasad ko'y dimples if mo katawa. Ingon pa na si Anton nga ayaw na intawon ko i-uncle oy kay more or less kay murag 9 years ra jud ang ato ang gap ya. Unya wala ra bigid siya mi smile ana pag istoryaan na. Unya ang sunod niyang gibuhat kay gikuha niya ang iyahang wallet dayon na ay phone number didto nga nakasulat ug iyahang gihatag sa kuha. Ingon pa siya nga, "Hagang, i-text ko ani nga number ha kay kabaw kong naara man jud kay magamit na cellphone." Nagkatawa jud ko sa kunahuna ana kay nagganggang manhinona siya. Nga murag yun og na-amaze something ba? Bitaw. Sa mato nga pila ray sugilanon gud ba, naabot may sa terminal ug una man siya munaog. Di na ay sakyanan niya nag-atang siya ha pag naog. Nisakay siya ato ug nilingi na ako ug niingon nga, "Gang ha?" Kaya murag yun gusto niya nga mag-text ko siya ha. Pero wala yun gihapon kumitando ana kay sa kong nahuna, dili na yun may magkita pag-usap. Sa mato nga milabay ang panahon. Almost 3 months nang milabay sukad atong hitabua. Unya nga ako ang daily routine kay eskwela ra jud na ug balay. Dili yun ko hilig mulaag. Homebody ra yun kayo ko. Ug maikog pud ko sa kong auntie yun samot kay nangipon na ako. Unya sa MWF na ako nga klase kay medyo dugay ko makauli. 8 PM na gyud ko tig uli ana. Mo na pinakadugay na kong uli. Then one time ana, pagawas na ko sa gate kay gamay na lang yung estudyante ana nga maglakaw. Unya naapod ko'y isa ka amiga nga laagan pod kaayo. Inig out na mo ana, hiniguman sa mong klase ana kay mulaag jud dayon ni siya. Unya dadon pa ko niya pero dili jud ko. Kaya maikog ko nga mas madugay kog uli. Tawagon lang to siya sa pangalan nga Bats. Nagsige na siya pamugos sa kuha nga mukuyog daw kog laag siya ha. Kay laay kuno daw kaayo sa boarding house niya. Pero ako siyang giingnan nga gikapoy ko og siya na lang ang maglaag. Sa motong niingon siya nga, "Bahala ka diha, muadto na ko." Sa motong nilakaw na siya niya ako, kay nagtindog-tindog lang while naghulat kog sakyanan kay muli na ko. Pero, kalit lang nga na-feel na ko nga murag na may nagtanaw sa kuha. Murag ka-creepy man ani oy. Sa motong naglingi-lingi ko. Unya sa pikas dalan, tuwa jud didto si Uncle. Nagsakay siya og motor. Unya gitukod niya iyang usa ka kamot nga murag nanampiling ba nga gatan-aw sa kuha gyud. Mura man siya nagtagulilong oy. Bitaw. Unya nag-abot yod ang amuang pananaw ug gipadagan na niya iyahang motor padulong sa kuha. Ug ako siyang giingnan nga, "Uy, cool. Kuyawan man tanimo. Kaon sa mga diha, gapangit-ngit man lagi ka." Unya nitubag si Uncle nga, "Sa sige na kog balik-balik dire. Naka-timing na gyud ko nimo ba?" Manihapon sa tagang, kay unsa namang oras sa karon? Kahibaw kong wala pa kay kaon. Nitubag pud ko nga, unsa igang gud oy? Rosie ang ako ang ngalan. Gibalik jud nako na siya ha kay basin og wa siya kaklaro pag ingon nako sa kong ngalan ba. Pero nitubag si Uncle Anton nga, kahibaw man kong Rosie ang imong ngalan. Mas ganahan lang ko nga maggang sa imuha. Sige lang god,
pasagdahil lang ko. Ali na, manihapon sa tagang. Basta kay wala na jud hinuon ko nakasabot sa kuang gibati. Kay wala pa jud ko sukad nga nakakuyog og lalaki. Ug nakulbaan yun hinuon ko. Wala yun hinuon ko nakabalibad siya ha. Unya, gidala ko niya sa usa ka kananan. Kay lagi gamay lang ni nga syudad. Pipila ra gyud ang naay tarong na open na restaurant kay past 8 na biyato. So while nangaon mi, gihapon ko nagtingog-tingog. Gadoko-doko lang ko while gakaon ko kay kiwahan ko nga nagsigi ra ginasyag tan-aw sa kuha. Ug hantod sa wala na ko nakapugong ug nangutana ko siya ha. Kol, naay problema kol. Nitubag pod siya nga wala man, pagkaon lang diha agad. Sagdahil lang ko nga maghalantaw si Moha. Nagulat bi ako si Moha nga mo text ka. Basta hindi ay makaunahuna ka ba pero wala man yun. Nitubag rapod ko siya ha, nga nabisi ko kol kay. Wala pa ko nakuman sa kong istorya. Napunta ko isumpay sa kong istorya pero nisapaw na siya. Ingon siya nga, last na lang yun ang angkol ni mo kang ha. Kailan yun noon kag tinuod na angkol karon. Wala jud ko nakatingog ana o tama na lang ko sa pag-smile ana ba. Kay murag the way siya mo istorya na ako kay murag kaila man gyud kay siya sa kuha. Pero bisan unsaon ako gunahuna kay wa man jud ko nakahinumdom siya. Dili pod familiar iyahang nawong. Katuro man jud nga nakita na ko siya katong nagsakay mi ba. O ako siyang giingnan niya murag close naman good kayo ta nga dili man mao pa may pagkaila na to. Ug ang iyahang reaction kay naglingo origina siya. Niingon ra po na siya dayon nga inighuman daw na ko gaon kay ihatod ko niya kay gabi na daw. Nya kahibaw daw siya nga pangitaon ko samot nag madugay uli ang prinsesa. Medyo nakuratan ko siyang giingon pero wala na ko magdaghan og istorya. Hilom lang yun ko hantod sa nahuman ko kaon. Nangutana din na siya kung ako dapit kapuyo dere. Kay kahibaw siya nga dili ko taga dito. Ako siyang giingnan, kahibaw lagi ka. Nitubag siya nga, basta lang, asa ka dapit kapuyo, kay ihatod di ka. Ako rin po siyang giingnan, nga na ako kapuyo sa kong ante. O niya ni smile na siya kalit og niingon niya, daan ko pa jud lagi nga di ka papuyon og boarding house. Natingala jud ko og samot ana ba pero nahatod jud ko niya ug wa na ko'y plano na ipasulod siya or ipailaila sa kuwang iyaan. Nagpasalamat na ko siya sa paghatod ug nalanghid ako niya nga mosulod na ko sa balay. Pero naingon siya nga, abi na kong pasudlon pa ko nimo pero okay ra. Kahibaw kong dili pa ta pwede. Ang narayod sa kong nahuna ato kay naunsa guni siya ba nga advance man kaayo gunahuna. Sa matong gabi na lang, nagsigi jud kog huna ni Anton. Kay pawod jud ko nga na-enjoy something ba. Nagsigi ra jud ko gunahuna ana kung asa yun na ako siya naila ba. O kung kaila ba yun siya sa kuha. Pero wala jud eh. Di yun familiar ang iyang nawong. Pero sige siya toto kamurag gimayong niya ako ang nawong ba. Murag gi-sure yun niya ang ako ang nawong kay grabe man kay siya makatutok yun. Pag humana tong gabi una nga perte jud na ako una-huna, nagpadayon ra ko ang life. Nagpadayon ra ko sa pag-eskwela o wa yun na ako siya nakit ipahantod sa wala damhan ako while naglaag mi sa usa ka park. Kauban akong friend nga kato si Bads. Kini na park kay medyo dool lang sa may beach.
Unya ni kalit nag-ingon si Buds sa kuha nga na ako no'y nagsigigilantaw sa mua. Unya, mo smile daw si Buds ato niya pero dili man kuno mubawos. Basin daw kunog kaila to nako. Ako apod siyang giingnan nga grabe hapod nga mata ni mo Buds eh. Dali kay makabantay. Asa gud ana? Sa motong iya kong gigaydan kung aha dapita. Pagka-toinks na lang jud kaayo kay paglingi jud nako. Straight yod sa moang gitindugan. Naa didto si Uncle. Naa si Anton. Gatindog sa kilid nga naay kaistorya nga lalaki. Og medyo same ra pud og edad niya nga angkolon pud og naong. Unya, nagtan-aw siya dere padulong sa mua. Pero nagwonder ko kay mura man og wala kaila nga igo lang nagtan-aw. Unya, wala na pud ning smile ba? Nya ako, wala jud pud ko. Bahala pud uroy ay. Sa moto nga, nanguli na lang mi nga tuara gyapon siya. Og wa yun siya miduol sa kuha. Igo lang nag-tanaw-tanaw ba? Unya, nakuyawan man hinuon ko. Unya niabot na sa dan time, nga gabi inasad mahuman ako ang klase. Pagawas ako sa gate, narko sa may kilid nga gahulat og masakyan kay muuli na ligi ko. Sa dihang naabot na sabang aktor. Nga nagsakay siya og motor unya kanang habog ba nga pang rides na motor. Nagmaayong gabi din na siya sa kuha. Unya nangayo pa din na siya sorry kay wala ligi siya ni duol ato nga time kay basin daw kuno nga dili ko komportable nga moduol siya kay naa daw kuno ko'y kauban. Wa ko siyang giingnan nga kuyawan. Wa gyud ko'y pake kung moduol ka or dili. Nitubag si Anton nga kaisog batawan ani. Ang tara, halaag ta. Kadyat lang. Suroy-suroy ragod. Ambot lang bitaw oy kay every time nga mag-invite siya sa kuha. Kay dili jud ko makapugong sa kong kaugalingon kay makakuyog mang jud ko. Dili jud ko makabalibad. Hantod sa naanad lang ko nga mokalitra ni siya og butho og kalitra pod nga mawala. Ingon ana na lang pero every time nga mo invite siya sa kuha kay always yes ra gyud ko. Og hantod sa miabot ang time ana nga iya akong gi-invite nga mulaag sa lain nga syudad. Medyo layo dito. Pero ako siyang giingnan, ngala, kuyawan man taan eh. Kalayo ato. Unsay naa? Nitubag ra po na siya nga narakuyad doon. Basta lagi kay kuyogi ko. Laay manggod kay magbiyahe kung wala ko'y kauban. Nya normal lang mong pag-istoryaan na. O in the first place, wa jud may label biya. Ingana lang jud ang mga convo always. Pero, mukalit na ni si Uncle og hawid sa kuang kamot, hadala kumot. Pero, diha rakutob. Wala ko gaas siya og whereabouts, pero iya lang ingon sa kuha. Isgikan siya sa gawas og OFW siya. Ana lang iyang giingon og nagbakasyon lang daw siya og mubalikay rapod siya. Pero by profession daw, usa daw siya ka teacher. Pero dili pa license kaya wala daw siya ni take og board og mas prefer niya nga mag-abroad. Bantog ra kay hang panit kay hamis kayo. Nakabantay mo anang gikag abroad ba nga perting lamia sa pan. Unya, perti ko fine sa mga buhok niya siyang bukton. Mao yun ako nabantayan ba nga perting lamia jud sa iyang mga kamot. Bitaw. Unya, 9 years jud ang amo anggap. Mamaura na. Wala na ko nagkuti-kuti sa iya pa. Pero kadugayan ng mga istorya, nakatando jud ko ana. Og nakaset na jud ang amo ang paglakaw. Og diri na yun nagsugod ang ako ang suliran.
Akong giingnan akong tita nga naa may field trip. To ara jud, namotbot jud ko. Nautana na si tita kung asa daw dapita. Unya ako ang giingon ni tita kay ang lugar kung asa nako kuyugan si Anton. Kulbaan jud kaayo ko ani nga time pa nga for the first time nilapas na yud ko sa kuwaang boundaries. Basta ang nasa ko hunaan kay bahala na jud ni. Ang importante jud kay makakuyog ko ni Anton. Bahala na jud. Wala jud ko gaunahuna sa mga posibleng mahitabo or sa mga consequence pa. Nangutana na si tita nga kabalo na ba daw akong mama o papa. Ako pong giinan si tita nga wala pa kay manawag pa ko nila. Pero ang tinuod, wala yun ko mananghid nilang mama kay dili na nako kayang mananghid og mamutbot pa sa ilaha. Ang ako total nakapananghid naman ko sa kong ante. Kana lang jud ang naa sa kong nahuna. 3 days rabapod kong mawala. Kay mugikan mig Friday, unya pagka Sunday kay mo balik radayon. Maro yun na ang nasa kong nahuna, nga dili ra kay ko dugay nga mawala ba. Pero nalimot ko nga bisan og dili miingon nga dato kaayo yun. Disney princess ko sa mua. Pinangga kay ko sa tanan, sa mga auntie, sa mga uncle, kay langga yun ko ani nila. Eldest na apo tanan kay ga-look forward sa kuha. Taas kay lang tanaw na ako nga ga-look forward sila sa kuha. Taas kay lang tanaw na ako knowing sa kuha ang mga standards. Pinaburan sa tanan og labaw sa tanan kay inampingan kaayo. Unya katong high school ko, kumadugay kog uli kay apason jud dayon ko ana. Mao nang kung magtapok may sa kong high school friends kay permi ra gyud sa balay kay dili ko kalaag. Ug hantod sa naanad rapud ko nga hingato. Nagdako akong edad nga di na yun noon ko ganahan mo gawas, not until nag-college ko. Pero bisan pa man ana, nilakaw gyud gihapon ko. Nag-abot man ni Anton ana atong sa may gasolinahan. Unya naa po didto ang iyang sakyanan. Pag-abot na ko, diretso dayon sakay. Pero gidiretso pud ko niyag bira nga murag maibot ang ako ang bukton. Kay iya makong gikalit hinuon anag paak. Gipaak jud hinuon kaayo ko ni Uncle. Kuyawan. Taud-taudan ako siyang giingnan nga nabuing naman ka. Labaw pa may nakuyab ani nga mangkalit raman kag paak diha. Ambot lang pod kung anong nisugot ra ko ato. Nikatawa pa na si Anton og niingon nga dugay na daw to niyang gustong himuon sa kuha pero karon pa daw siya nakalugar. Pero naunta ko'y gustong ipangutan na ana pero nagsige ra siya ganggang sa kuha. Unya murag kiwahan ko. So ako siyang giingnan kung ikapila ba ko nga ganggang sayaha. Tubag pud si Anton nga, ikaw raman. Sukad sa una, ikaw raman yun. Ug tuwa na pud na iyahang mahiwagang linya nga lisod kayo tugkaron. Ako siyang giingnan, mao bitaw na unta kong ipangutana sa imuha kung nagkaila ba ta sa una. Kay ako kay wa yun ko naka-familiar si Muha. Bisag gamay yun. Wala. Unya, nikatawa raman hinuod na si Anton. Ug ako pa siyang giingnan ana nga pagtarong ba. Nabalo bi ako gunahuna kung nakaila ba ka nako sa una. Unya nilingi na siya sa kuha ug pinadulit jud kay na siyang nitan-aw sa kuha. Ug ni smile. Ingon pa siya nga ligid ka kailan ako kay istrikta man kayo ka. Wala may makaduol nimo. Hanggang tingin na lang yud nimo. Kapait. Naamaw na yud ni siya oy.
Sumutong nangutana ko siya ha kung kaila ba yun siya sa kuha. Og nitubag si Anton nga nagtourism gyuday kano. Mao man na imong ampay pero abi na ko og mag-nurse ka kay mao man to ihisgot nimo. Og nisamot yun na ko ang ulo og kalabad kung asa siya gikan ani kay tinuod man iyahang giingon. Akong pamilya gusto yun na mag-nurse ko pero ganahan man yun ko mag-stewardess kay ganahan man yun ko maglaag-laag around the world. Bitaw. Og ako siyang giingnan nga pagtarong ko diha ba. Labaw pa may NBI ni mo eh. Unya nito bag siya nga wala lang nga kabalo nga dako kay kong kalipay nga nakita tika sa van ba. Ako alang yung giklaro kung ikaw ba to kay perte naman nimong dalaga ba. Ug ako siyang giingnan nga pag sure oy kakaripin nimo. Wala ra ba jud ko kabalo kung mag-unsa ta didto basta kay nikuyog lang ko nimo aning lakawa. Nismala na siya nikatawag ni ingon nga salamat kayo kang kay nakuyog yun tika karon. Pero gipugos yun ako siya tubag sa kong pangutana lagi. Pero moingon ra po na siya nga ayaw na lagi labda na imong ulo diha. Niya mo katawa siya. Naglagot ko gamay ani niya siya kay gatingsi raman tawo ning kalakihang Anton ay. Nisamot yun dinuog kalabad akong ulo ug wala ko kabantay nga nakatulog na lang yun ko guna-hunaan iba. Unya totod ana kay gipukaw ko niya kay grabe na kuno akong katulog ug mangaon sa dawmi. While nagkaon mi ana kay nagsige og tan-aw siya. Ako naman pud hinuon ang nagsigig tutok siya. Kaya ako adyong ginahuna ba kung asa na ko na siya nakita ba. Pero bisan noon saon pa man ako, wala mang yud ko'y mo naunaan ba. Ningon pa na si Anton nga, kagwapas akong langga gamay sa una eh. Karon kay langga gihapon na ako pero perte ng dalaga. Ako siyang giingnan nga naamaw na yud ka ba. Ug nangutan ako niyag balik kung mag-unsa mi didto sa lugar nga mo ang atuan. Unya nitubag si Anton nga importante kuno kaayo ihantuyo didto ug gidala ko niya kay pampaswerte daw ko niya. Ako daw kuno ang hinungdan kung anong muadto mi didto. Ingon pa siya ana nga ikaw ang dahilan ng aking pagpunta dito. Smile pa na siya. Hanabuing na gini siya kay nagtinagalog naman jud hinuon ba. Pagman na mo kaon ana, kiningon siya nga mga daw mi. Iya pa nang gikuha kong kamot og nang lakaw may padulong sa sakyanan. Iya pa nang giabrihan ang door then iya akong ipasakay og una, unya siya dayon. Ug niyon pa siya ana nga didto ra kuno mi matulog sa balay siya nga igagaw kay tuwa man daw siya US. Ang caretaker lang ang nabilin dito. Nakapangutana jud ko niya kung naa ba may laing kuyog or kung kamera bang duha dito. Unya wala yun na mitubag si Anton og igo lang na siya ga-drive og padayon. Concentrate siya siyang pag-drive og wa na yun milingi pa nako. Wala na lang po nako ang bata kay hantod sa nabot mi ato nga balay. Unya pagtanaw na ako sa balay, kay nindot siya. Di man siya sobra kadako, pero may ilahan dyan mo bang tuwag abroad ang gapuyo tungod sa mga gamit. So matong gibit-bit na ni Anton na mga gamit, o gisulod niya sa usa ka kwarto. Igo lang pod ko nga naisunod niya, unya, nigawas ra po dayon na siya. Nakikistorya siya sa caretaker. Unya ko ani kay naghigda-higda lang ko sa bed. Nagkulob ra ko ani. Ug nakabantay na lang ko nga kalit lang ni open ang door. Ang sunod na ko nga no-feel. Kay naa na may nisakay sa ko ang likod. Ug migakos yun siya ayo. Perti na kong kurata. As in yun kay nakabangon yun ko gahat. Pero siyang kabugat
kay nakahigda jud kog balik. Hindi na ako siya madaog. Ingon pa na si Anton nga, ana sagud gang. Ayaw sa gliho. Unya nagsimhot naman hinuon siya sa kong buhok. Ug nisuksok siya sa ko ang liog dapit. Basta kaya ko na-feel ato kay murag nang limbawot yun akong balahibo. Pero ako siyang giingnan nga bugat kay ka Anton ay. Nagsayon-sayon raman og halog. Dili man gani ta uyab. Nito bagpod siya nga diha naman ta padonggang. Ayaw ka gool. Kay gasigir ako sunod-sunod nimo. Dili lang ko kasi gigdool kay mahinaykan man jud ka na ako ba. Likay mintras makalikay. Pero karon di na yun ko kalikay. Tubag po ko niya nga kuyawa. Katong sovan di ay di da ito mga tungunang kita. Magbalik-balik yun ko ani na pangutana ba. Kaya matingalan na lang biya po ta kung bisan kinsa man siguro ba na ay nakailan nato dayon kita kay bisan familiar na lang sa nawong kay wala yun intawon. Pero wala gihapon na nito bagi si Anton og nagtanaw og nagtotok lang siya sa kuha. Pero ako siyang giingnan nga i-share na lang jud lagi sa kuha kung asa mi dapit nagkita ba. Pero ningon si Anton nga di na lagi daw ko magsigig pangutana ana. Amaw yun kani siya ba kay pa thrilling pa jud kaayo. Pero dili na ko i-deny na na-attach na ko niya. Pagsugod pa lang kanang mukalit siya pakita na ko kanang mag-istoryahanay me kay grabe po siya ka-caring ba. Na ano ko'y no-feel or siguro na-overwhelm lang ko sa feelings nga na ay nagsunod-sunod na ako. Ug hantod sa mingawo na yun noon ko niya. Mo sigurong dali rapod kay ko nisugot niya pag-invite niya sa kuha nga mokuyog lagi ko niya. Malipay na gyud kay ko kung magkuyog ni. Ug bisan gani nga makita lang nako siya kay makalipay na kaayo sa kuha. Samot na og magtan-aw siya sa kuha. Dayon nihigda na siya sa tapad nako. Ug ningon siya nga exam daw niya pagkaugma. Natingala kog nakuratan ko og nangutan ako sa iya kung unsa nga exam ba. Tripping pod kay ni siya. Og ningon si Anton nga para daw sa board exam. Mo daw tong na-busy siya kaya naka-decide siya nga mag-file na lang siya para sa board exam. Timing pod to nga naay exam ato. Ug nangutan ako siya kung anong nausab ang iyahang plano nga ang ingon niya kay mubalikay man unta siya abroad. Itubag si Anton nga taghang nausab sa akong plano gang. Mo nang ako aning igrab kay di na pud ko ganahan mo balik og abroad. Pila ka gabi kay ako'y tulog ug naghuna-huna ako kung ipadayon ba nako ni nga exam or mo balik ba kog abroad. Naminaw lang ko ana sa mga plano nga gipang istorya ni Anton. Unya ako gakuyog-kuyog niya nga murag wala ko'y plano. Bitaw. Ningon pa na si Anton sa kuha nga maayo kuno nga gisugtan kuno kog eskwela nga layo sa mua. Nitubagpod ko nga gisugtan lagi pero napod ko ilahang kaante gapuyo. Unya ni katawa si Anton. Unya ingon siya nga wa jud ligi daw siya gidahom nga makit-an ko niya sa van. Ituwag pod ko niya nga naglagot biya ko ato. Kay nga nung nakaingon ka trabaho kog bangko. Unsay tan-aw nimo nako ato? Ante. Nga kaklaro ato nga estudyante pa ko. Ani katawa lang na si Anton og niingon
Nga wala namang gud ko'y laing maingon kay bawo ko nga di ka managad ato. Di maayo noon, di ba? Nga pag-ingon ako ato kay nilingi dayon ka o gaabot imuhang kilay. Day ni katawa na pod siya. Og nisumpay pa na si Anton nga pero sa tinuod lang gang kapaspas kayo sa panahon. Nga perte namang gyud nimo kagwapa ba? Bitaw, og dalaga na gyud tawon kay ka. Tabagbod ko niya, gikilig ko, pero gamay ra. Dini katawa ko. Ako pa siyang giingnan, nga mas galagot ko kay nganong muingon kag dalaga na kayo ko karon. Nganong muingon man ka ana, sa una di ay, sipunon kay ko. Kayati biya tawon oy. Hinoon, di ko matingala og bata pa ko ana sa una, kay angkol naman pod kaayo ka karon. Tubag pod si Anton nga, angkol bitaw, pero maora ni ang mopangga og ayo nimo. Ni abroad na lang kog hinulat god. Og perte dyan akong katawa ani. Og daghan pa may gistoryahan anak niya, while naghigda kami. Nag-inistoryahan na irajud mi, while naghigda. Dahil nangutanan na si Anton nga, yun sa nimo pagpananghidron kang. Gatuor ba yun ko nga, dili kakakuyog karon. Hanito bagpud ko nga, sos nimo Anton, nahimo yun ko but-buton aning lakawa ba? Hambot na lang yun. Unsaon na lang yun og mga sakpan taani. Patay yun ko ani ba? Tubagpud si Anton, nga wala may problema anak. Mas maayo hinuon kung makabalo sila. Hanito bagpud ko nga, nabuing na ka. Wala kakabalo sa kong pamilya kay perte jud kaayo sila ba? Kanya si Anton, kay gayang iyango ra siya way laminaw sa kuha. Ismail pa yun na siya. Tadtad ana, kay nibangon siya. Kay magluto daw siya kay mga haon nami. Pero ako ani kay wala ko nigawas o gahigda-higda lang gihapon ko. Og hantod sa nakatulog ko. Nakabantay na lang ko nga gipukaw ko niya, nahuman na di siya gluto. After na ngaon kay ako na lang pud ang gahugas. Human ana kaniya tumi sa gawas, kinamay tambayanan didto. Ang galingkod-lingkod mi. Dayon taon-taon ana, kay grabe man kaayo makatutok na pod si Anton. Sa matong ipangutanan ako siya kung naunsa siya. Nitubag siya nga, taas-taas pa kog hulaton gihapon di ay. Layo pa man kaayo glatason. Pero dili lang gihapon magdali. Ana man na. Pag-eskwela lang sa. Kaya ako, maningkamot kog plastar, nga og mahimo, di na ko mobalik og abroad. Tubagpud ko nga, kaseryoso ba ni mo Anton? Ug wala siya mitubag dayon og ni-smile lang siya. Ako din na siyang giingnan yung musulod na ko kay lami kayo maghigda-higda. Kapuyan jud bitaw ko aning maglingkod-lingkod sa gawas ba. Mas ganahan jud ko nga maghigda ra ko bisan pag tibuok adlaw. Bitaw. Ningon pa na si Anton nga wala yun gihapon day ka mausab no. Sige raman gihapon kag katulog di ay. Pagkalanggaag yun. Dahil ni katawa siya. Og tuwa na po na iyahang mga linyahan ba? Kinsa kahayod ning kagwanga ba? Dayon pagagabi na, naghigda-higda na ko. Bago akong liguan kay para mas fresh o mas lami ako ang katulog. Unya si Anton, kaya na pa siya gibuhat sa gawas. Kaya na siya mga gipang andam kay sayo pa daw siya pagkaugma. Unya ako, while higda-higda ko, nakapiyong-piyong jud ko. Pero, nakabantay na lang ko ana, nga naa naman po'y sige halok-halok sa kuwang buhok. Unya, nadungog na lang na ako si Anton, nga nagsigig tawag sa hagang jud lagi daw.
Unya, giwalis na niya na ako ang buhok, ug didto na gyud niya na halok-halukan nang ako ang sa may abaga dapit hantod sa napadulong na gyud sa kuang liog. Og bisag unsaon ako pugong og wakli si Anton, kay di na gyud na siya maminaw. Og hantod sa hayaan akong gipahayag. Og wala na ko'y nabuhat kay giganahan naman pud ko. Ning go with the flow na lang pud ko. Wala na dyan mapugni. Wala na ko makaagwanta. Og lahi na yun ni ako ang na-feel ba. Nanay mo gawas nga tingog sa kumba ba. Nga nalamian na yun ko. Og si Anton, kay grabe man kaayo makadalag. Halok og paak. Sa halos bisan unsang parte na sa kong lawas. Og sa kalit lang wala na ako nakabantay. Wala na di ay ko'y suot. Nahubuan ako ni Anton. Ako gahigda na lang ko ani niya si Anton kay grabe na jud kaayo makatutok sa kuha. Nga mura magigutom kayo sa tanan. Hug taud-taud ana. Ug nagpadayon na sana si Anton. Ug nagpadayon siya siyang gibuhat. Akpaak, halok-halok, hawid-hawid, kumot-kumot. Hagaalingasan na yun kayo siya. Hantod sa ningon siya sa kuha. Ngagang, ako rang hinay-hinayon ha. Di na yun ko kaagwanta. Wala na ko ni tingog, ana. Gipasagdahan na lang yun na ako siya sa tanang gusto niyang buhaton sa kuha. Unya nga ako ang na-feel ato. Kay perte yudi ay sakita. Unya si Anton, nagpadayon lang gyapon siya siyang gibuhat. Nagsipa na siyang ingon sa kuha nga, thank you gang. Thank you kaayo. I love you so much. I love you kaayo ako ang langga. Pero ako ani kay wala jud ko'y tingog-tingog. Hantod sa nahuman na siya. Nagakos na siya sa kuha. Nagsige gyapon siya thank you sa kuha. Nagsige gyapon siya I love you sa kuha. Unya ako ani kay daghan na kaayo gadagandagan sa kong nahuna. Naunsa naman ko ani pa. Pero wala ko nagmahay. Wala'y pagmahay nga ko ang nabati. Ambot lang. Ako siyang giingnan nga ambot lang yun nimo kung unsay imuhang itubag sa imong exam ana ba. Nikatawar po na siya niingon nga pang paswerte lagi daw ko niya. Og na pa may mga gipang istoryahan ana. Hantod sa nakatulog jud mi. Ang sunod na kong nabantayan kay na po'y naghalok-halok sa akong liog. Hapil sa akong naong. Si Anton di ay kinananghid na siya nga mulakaw na daw siya. Iyahalan daw ang ilak ang kwarto ug ang caretaker na daw kunong maghikay. Kay hapon pa daw siya makauli. Giduka pa jud kay kuani mo nang nagsigil lang kog tando-tando niya. Og nakatulog kog balik. Nakamata ko ana nga gikapoy kay ko nga mura kog katumbahon kay gigutom na pod kaayo ko. Wala pa rin ko mibangon o migawas ana. Naglingkod pa ko ana og naghinoktok pa ko. Taud ana kay naanay na noktok. Ang caretaker di ay. Pagawson sa daw ko og pakanuna kay hapon na kayo. Nagtugon ra ba daw si Anton nga ipapukaw ko para mukaon na. Sa bato nito bagirapod ko nga mugawas na ko. Pero before ko nigawas ana kay naligo sa ko.
Nagpatungod ko sa shower. Naginahinay lang ko panabon. Sa dihang nikalit man hinoon nag-abre ang portahan. Unya, isog kaayo iyahang nawong. Ako pa siyang giingnan. Unsa man ka oy? Pataka man kag pangabri diha. Isirado daw na. Kay bisan pa man og nanay na hitabo na mo, conscious gihapon ko oy. Bisan pa man og nakoy ipang hinambog nga lawas. Bitaw. Pero sa tinuod lang kay naulaw jud ko eh. Pero nagpadayon ra kog panabon ana. Si Anton nga galagot unta kay nawong, nikalit man hinoon na siya smile. Unya, pagbalik niya, kay gahubo naman po na siya nga morag si Adan. Wala siya ni tingog pero grabe na sad kaayo makatutok ba. Ako pa na siyang giingnan nga pagpuyo ha. Kay karon para ba ko nakabangon kay gikapoy kay ko. Nito bagpod siya nga katihan ra managang para mawala. Kabuing jud ani niya. Ug iya jung gitinuod ang iyang gistorya. Kay iya jud nang gikatihan. Kahangak ba ning trabaho aoy? Pero lami man po. Bitaw. Siya na lang yun ang gatiwas og kaligyo nako og nangahuman ra jud mi. Ug nigawas na og gailis na. Ug hantod sa niabot ang time nga kinahanglan ming manguli. Pero before ana, daghan pa kaayong mga kumbate ang nahitabo. Wala yun siya gisayangan nga oras. Gisulit yun niya tanan. Hingon pa siya nga, mingawon yun hinoon kaayo ko ni Mugang. Hindi makauli taan marag lami naman magninyo. Pero kay bawo kong di pa man yun pwede. Unya ako kay dagko na po kay kong panghupaw. Ug daghan pud ko og mga realizations, daghang mga what if sa una-una. Ug naabot mi ana kay mga hapon na yun. Unya before ko ninaog ana, yatagan pa ko niya og phone. Kay para kuno na siya'y direct na contact sa kuha. Unya gidawat ra pud nako. Nalipay kay ko ani. Pero ako yuning hipos-hipuson kay matingala yun sila kung asa ko gikan ani nga phone. Sa mo nga paabot ako sa balay, natingala ko kay naaman akong uncle nga katubi taong istrikto kaayo. Unya, gikan po ni siya sa lugar kung asa may gikan ni Anton. Kay mag-take manggod po ni siya og board exam di ay. Niapit siya sa balay sa kong ayaan. Sa father side di siya na akong uncle ug kini pod akong ante na ako ang gipuy-an kay puros manghod sa akong papa. Ug nakuratan jud ko ana kay nangutana na si uncle kung asa ko gikan. Unya, suko kaayo ang iyahang nawong. Ingon pa siya nga padulong daw silang papa diri kay subayon daw ko. Kay kung ano daw nagkuyog-kuyog ko atong aktor. Nga kaila ko no kaayo siya kung unsay record atong tawhana. Dugay na daw siyang gaduda atong tawhana nga ganahan siya nako. Kaya nakabantay ko na siya sa lihok samot nagmuadto siya sa balay. Og ni samot jud hinuog kadaghang pangutana sa kuwang una-una. Unsay balay oy? Unsa daw? Nilabad jud na akong ulo nga naghuna-huna. Bantay lang yun ni si Anton ba? Ug bantay lang jud pod ko ani. Nangutana pa na si uncle kung asa na daw ang aktor karon. Unya ako ani kay wala jud ko nagtingog o galingaw-lingaw ra gyud ko. Una-una na ako kay bahala lagi ko latahon ko ani kay di gyud ko magsaba. Basta kay naluya jud hinuon ko ba. Kabalo gyud ko nga gubot ang mahitabo ani.
Sumatong gapuli-puli na lang sila istorya. Unya wala dyan ni sulod sa una-una. Galingkod na lang ko ani. Unya gado ko. Taud-taud ana na inibunlot sa kuha. Ug nikalit lagi lagapak. Gilaparo ko. Nakahanga jud ko og pinakalit. Hanana si mama ug si papa. Klaro kaayo nga nasuko kayo sila sa kuha. Klaro kaayo nga perti nilang sukuha. Ingunin si mama nga hipuso na daw nako akong mga gamit kay manguli daw mi sa mua. Naunsa daw ko. Nga pila lang ko kabulan kuno diare. Unya gapabuyag nako. Wala ba daw ko naulaw sa kuang gipang buhat? O yun na nitatak sa una-una, ay hapa ko murag nakamata ba? Giayo dyan ako gahawid po da kong bag ato kay samot yun ay kinara ba ang cellphone dito? Kinahanglan ko numing manguli. Kay ipablatter daw namo siya. O ipag-test daw ko. O ipa-check up po daw kuno ko kay pwede kuno namong kasuhan siya. Nag-uljud ko atog na hadlo kay kagubot ba ani. Pero wala ko'y tingog-tingog ana. Wala pud ko gahilak. Pero daghan na kaayong gadagandagan sa una-una. Unsaon ako pag gawas ani nga sitwasyon. Pero gusto pud nako nga istoryahon sa si Anton. Pero wala na ko makasupak sila. Nang hipos ko. Pero wala na ko dala tanan ako mga sanina. Kaya gunahon na ako nga mubalik yun ko bahala nagmagkinaunsa. Van mo ang gisakyan na to. Niya silang mama kay nalang sa tubangan. Niya ako nasa may likod galingkod. Then ginahinin ako kuha kong phone og nagbantay jud ko nga dili ko masakpan. Gitanaw na ako kung nabay nag-text. O pagtanaw na ako, perti nakadaghan sa tawag o daghan na pod kaayong mga message. Si Anton, nagsigig I love you sa kuha. Huwag nang umusta, o gusto niya nga ipatubag ang tawag. Og nabalaka pod kayo siya, kay nakabalo siya, nagikuha ko nilang mama o papa. Daghan jud kay nag-text si Anton sa kuha. Pero wala ko nakahigayon og reply ba kay masakpan unya ko. Samutan jud. Nakatulog na lang ko ana while nagbiyahe kay perting daghana jung gadagandagan sa kuna-una. Then pag abot na mo sa mga balay, nisuludan ko sa kwarto ana. Wala na ko'y planong manihapon. Dayon gilak na ko ang pultahan. Naghigda-higda na sad ko ana while naghuna-huna na sab. Ug ipangbasa na ko ang daghan kaayo nga mga message ni Anton. Nabalaka siya sa kuha. Gusto siya makabalo kay para po daw makabalo siya kung unsa kuno'y iyahang buhaton. While nagbasa-basa ko siyang mga message, nanawag na si Anton. Gadwa-duha pa ko kung tubagon ba nako or dili. Pero gitubag na lang nako siya pero wala ko'y tingog-tingog ani. So matong nangumusta si Anton sa kuha. Nga ganihara ko no kay siya na balaka sa kuha. Gusto pa niya nga motingog ko pero wala jud ko motingog. Unya kalit lang nga naay nanuktok sa ako ang portahan. Isog kaayo nga nanawag. Napay istorya si Anton pero gipalong din ako dali-dali ang phone. Paspas pagi ko naka-text sa iya nga mag-istorya rata. Dayon gitaguan na dayon nako ang phone. Pagawas nako, na si uncle, si papa ug si mama. Ug didto na dayon ko nakabalo kung kinsa judi ay si Anton. Ingon ni uncle,
Classmate daw sila ni Anton atong college. Kahibalo daw siya sa tanang kabuang ni Anton. Baye, chicks, ug adik daw si Anton. Ug grabe kuno kaayo makailis og baye nga mura ra daw trapo ba. Ug ang labaw sa tanan nga makakurat kaayo kay naa na daw kuno'y anak si Anton. Pero sa kuna-huna, motoy adik nga gwapuha man. Unya formal pa jud. Maginoo pero hinoon medyo bastos yun. Ug ingon pa na si Uncle nga sa una daw, nagsige naglaag si Anton silahang balay. Magdagay daw sila, magistorya. Pero dili ko makabantay kay lagi, naro ko perme sa sulod sa balay. Halos wala ko'y gawas-gawas. Then one time ana daw, ingon si Uncle, nga nakitaan ko ni Anton ato. Ug daghan ko pangutana si Anton about sa kuha. Ningon ra po na si Uncle nga dili ko pwede, kay daghan ko kaayo silag pangandoy para sa kuha. Ug after ato, wala naman po daw kuno nangutana si Anton. Pero mas nagsige na daw hinoon ko balik-balik sila ang balay. Nagtapad-tapad ramang god ang amo ang mga balay. Ang amoa, ilang ka-angkol, ilang ka-ante. So mo tong magkita ay rayud mi. Ug nakahinumdum jud po ko ato nga nakabantay ra pud bi ako nga permi sila nga magtapok silang angkol ba. Pero lagi wala rato nako gimain. Baliwala rato sa ko. Ug pagistorya ni Uncle Ana, kay natubag na din ako ang mga daghan nga pangutana. Sumo dihing nakaila si Anton sa kuha. Nisumpay pa na si Uncle nga salbahis yud kuno kay tawhana, kay ako jud kuno gitripingan. Ug the whole time nga nagistorya si Uncle, kay naghilom-hilom ra jud ko. Wala na ko ni tubag ug wala na ko ni tingog pa. Paghuman ana kay nilakaw na pud si Uncle niya ako, kay nibalik na pod sa kwarto. Nagpadayon ko sa paghinuktok o gahuna-huna. Unsa kay maayong himuon ako ba? Kay feeling dyan na ako, dili na ko pabalikon dito. Kay bisan pa man og dili pa man dugay kaayo nga nagkailami ni Anton, pero nag-uol ko kay gihatag na biya nako sa iyahan tanan. Gihatag na nako sa iyaha ang ako ang himaya. Bitaw. Sa matong wala na lang ako gilantaw kong phone, ug gipugos na ko piyong ako ang mga mata para makatulog ko. Pagkaugmaan na, medyo udto na ko ni gawa sa kwarto. Akong plano ato kay mananghid ko nga mobalik na ko ilahang kaante. Kinapod biya may klase ba? Pero paggawas na ko ana, hana si mama. Naglingi-lingi pa ko ana pero wala man si papa. Ingon pa na si mama nga maayo ko kay nakamatan ako. Kay gusto siya makiistorya sa kuha na kami lang duha. Ug medyo nalipay ko. Kay mo man ako ang gihulat na higayon nga magkiistorya min duha sa kong mama. Kaya ang nasa kuna-huna kay ang ako aradyong mama siguro ang makasabot sa kuha. Pero, ningon si mama nga nahuman na daw sila pablatter. Dayon, ipaadto ko nila sa hospital. Unya, ipa-check up. Dayon, test. Nabalaka na jud hinoon kay ko sa tanan. Sa adik-adik nga part kay kampante ra kayo ko, kay sigurado kong wala jud. Pero kung nahilabtan na ba, impas yun. Pwede jud kaayo i-support para sa i-file nila nga kaso ni Anton. Ahak na jud kaayo ni. Pagkadung na ko sa istorya ni mama, una-una na ko kay wala na jud ko'y laing choice ani.
So nga ako ang gibuhat kay niluhod yun ko. Kalagi. Gusto na ko nga dili nila kasuhan si Anton. Gusto na ko i-save si Anton. Mobalikay ra ba to sa gawas? O nag-take po ra ba to siya board, diba? Sa matong niluhod ko o nagpakaluoy ko o nangayo ko pasaylo kay mama. Nag-promise ko nga magtinarong nako. Nag-promise ko nga mutuon ako musunod nako sa tanan nilang ipangistorya. Perte dyan na ako pangayog pasaylo ni mama. Huwag ako pong gistoryahan si mama. Ani angkon yun ni mama sa mga naita po. Gisulti na ako ni mama tanan. Og perte yun na akong hilak. Og perte yung isukuan dyan ni mama. Dili daw siya makatuo nga nabuhaton ako. Ako ani kay gadungo-dungo ragyod og nagpadayon sa kuang paghilak. Ug after sa mga nahibawan ni mama, mas gusto pa niya nga ipadayon ang pagkaso kay Anton. Pero perte dyan akong pakiluoy kay mama na dili na lang nila hilabtan si Anton. Ako siyang giingnan nga buhaton ako tanang gusto nila. Basta di lang nila hilabtan si Anton. Napasagdahan na lang siya. Andam na kong buhaton tanan. Tanan nilang istorya sa kuha. Ako adyong sundon. Basta di lang nila hilabtan si Anton. Dugay pa namitingog si mama. Kunya ako kay naghilak lang gihapon. Hantod sa ningon si mama, nga dili na ko mupadayon ng eskwela dito. Muli na ko sa mua. Ug di na daw ko magunahuna, ug di na ko magdahom, nga matuman pa nga ako ang gusto, nga mahimo ko nga flight attendant. Kay di na yun daw kuno sila musugot. Nitanaw ko ni mama ana pero wala na ko nagtingog o nibalik na lang og dungo. Gipiyong na lang ako ko mga mata o nagpadayon ko hilak. Naglagot ko. Nako'y kalagot pero wala ko'y mahimo. Pero nihangyo yapon ko ni mama. Ngonta, bisan lang man nga mahuman ako ang karon nga semester. Mo na akong last nga hangyo ni mama. Pag na mag-istorya ni mama, kinisulod kog balik sa kwarto. Then gikuhan ako ang phone. Og daghan na kaayog tawag og mga message na pod si Anton. Ingon pa siya nga dili daw ko na siya musugot nga magbulag mi. Bahala ko nog magkinaunsa. Ingon pa siya nga muanhi daw siya diri sa balay. Ingon pa siya nga bahala kunog siya na'y mopahuman na kog eskwela. Basta di lang jud daw kuno may magbulag. Dagan pa ka siya mga text ana nga di na jud nako ma-replyan tanan. Ako na lang siyang giingnan. Nagikapoy nako. Please lang. Undangon na ni nato. Pero dili gyud daw siya musugot. Nagsige gyapon siya I love you sa kuha. Dugay ko na kay siyang naghulat sa kuha. O gusto niya nga magkaistorya lagi daw mi. Pero wala na ko na-reply ana. O gi-off na ako akong phone. And siguro mga isa ka semana gyud pod tong naara ko sa balay ug wala gyud ko nagawas-gawas. Ug hantod sa naanalay kalit nga niabot sa muang balay. Timing pa jud kay to nga wala si mama ug wala si papa. Ang ako arang manghod ang naa sa balay.
Gingnan ko sa kumanghod nga naa daw kunoy nangita sa kuha. Nakuratan kay ko ato kung anong naa siya diri sa balay. Pagawas na ako kay nangumusta dayon siya sa kuha. Nangutana din ko ni Archie kung kinsa or unsa ang iyan tuyo sa kuha. Kini si Archie di ay kay amigo nako or kanang kaila lang ba? Diingon din na siya nga naa daw si Anton silahang balay. O gusto ko niya nga padtuon ko dito. Or ipaon ko no ang imong phone. Wala ko balos ako ang buhaton or sa akong reaksyon ato. Wala din ko nakalihok ato. Nagpaabot na lang ko nga mulakaw si Archie. Aha ka jud kaayo tawhana kay nganong gaanhi-anhi man diri sa mua. Gatuog yun siguro siya ga-joke lang silang mama nga ipapriso siya. Sa mo tong nagdali-dali og sulod og balik sa kwarto ug ako ang gikuhang phone ug ako ang gi-on dayon. Ug didto kay gapusot-pusot na ang mga text ni Anton. Pero wala na ko basaha ang mga message ni Anton. Nagdali-dali din kog text ana siya nga papaulio na siya. Kay dili ko moadto kung aha siya karon. Og didto ra mi mo istorya kay mobalik naman ko hapit og eskwela. Paspas pud kay na siya nakareply nga magpaabot daw siya. Pero before ko ana mobalik didto sa eskwelahan, daghan og taas kaayo og murag walay kahumanang kasaba na pud. Daghan kay silag mga pahinumdom sa kuha. Ug ako ang gipaminaw tanan. Sa motong nisakay na kog motor ato dayon padulong na sa terminal. Unya dadto sa unahan kay ni para naman pud na si Archie. Gibaliwala ra nako. Nangutana pa ko niya kung niuli na ba si Anton. Ug nikalit man siya tubag nga muuli daw to karon. Unya, ning para managkalit si Archie. Dito jud tunong sa may naay usa ka sakyanan. Og perting kuyawa yun nako sa ko ang nakita. Naamay yun na si Anton. Nag-unsa pa man ni siya diri ba. Kulbaan jud kay ko kay basin naay makakita ba. Dili jud ko kadayon og bali karon. Unya wala jud ko nakalihok ana. Wala ko kabalo kung unsa ako ang buhaton. Hantod sa ningon si Anton nga panaugo na daw ko og pasakyon ha. Kay para kuno manglakaw nami. Kay kung maglangay-langay pa daw kuno ko, basin jud kunog masakpan daw mi. Pero ako naglingi pa jud intawon kay ko. Nangurog jud ko sa kakulba ato ba. Unya si Anton nanigarilyo ra ba siya. Unya gasandig-sandig pa siya ang sakyanan. Ug karon pa ko sukad nakita niya nga nanigarilyo siya. Ug nakahinumdum pa kay ko sa giingon ni mama sa kuha nga basin gatuo ka nga gipasaylo na tika. Kani okay ko si mang gusto. Ayaw yun pangita og bisang gamay nga rason nga dili yun ka nako kaluyan sunod. Mahayan yun nimo ang tanan. Di man yun na ako ang gistorya si Muha. Pero akong gibuhat ato. Kay kusog kay ko nakadagan pasulod sa sakyanan. Niapil pa nagsakay si Archie. Dayon si Anton. Dayon larga dayon. O dito sa unahan kaninaog si Archie. Gisungog-sungog pamiana ni Archie before siya ninaog. Kay lagi, lovely daw kuno kaayo ko ni Anton. Kay nakabantay po siya nga wala jud may tingog-tingog ana. Nagpasalamat na dayon si Anton kay Archie. Dayon ni Larka na. Unya ako, wala jud ko'y tingog-tingog. Unya si Anton pod, wala pod siya tingog-tingog. Hilom kaming duha nga gabiyahe. Wala jud may tingog ay duha. Yun na anak ko, kung nasuko siya, mas nasuko ko.
Perti pa na kong hilak-hilak og ludluhod sa akong mga ginikanan para lang maluwas siya o para dili siya ipapriso. O para pud unta, mubalik na lang siya abroad ba nga murag walay nahitabo. Pero naaman siya diri karon. Murag iyaman hinuong ipadayon nga magkagubot ang tanan. Sumutong wala jud pud ko motingog. Nya siya kay wala po'y tingog-tingog. Hantod sa naabot na may duol ilahang kaante. Ako siyang giingnan nga munaog nako. Kay magmotor cab ko padulong ilahang kaante. Pero wala gyud gihapon na ni tingog si Anton. O wala po na niya gihunong ang sakyanan. O wala na lang po ko nagtingog ana. Nagpaabot na lang po ko kung ako niya ani dalhon. Taud-taud ana, naabot mi sa usa ka beach. Ug iyahan nang gipark ang sakyanan sa may kilid. Dayon, iyaha din kong gigakos o gihalog og maayo. Kanang pinahaot kaayo. Ingon din si Anton nga gimingaw daw kuno kayo siya sa kuha. Ug bisan unta kuno nga ga-text lang ko sa iya para makabalupod kuno siya kung okay ra ko. Nalang yun mi sa sakyanan ani niya si Anton kay nagakos lang gihapon sa kuha. Unya wala gihapon ko nagtingog. Ug hantod sa kanang bitong iyahan na jud kong gihalukan ana. Umurag malangkat na ang ako ang simod. Pero wala gihapon ko nagtingog ana. Pero nibalos na pod kog pa ako Pero taod-taod ana niundang ra siya. Nagsige siya pumugos sa kuha nga patingugo na lagi daw ko. Ug wala na ko nakagwantaan na ug ako siyang ipangutana kung kano sa siya mo balik og abroad. Pero nasuko hinuna siya kay kung anong mao kuno nga ako ang gipangutana. Kay ligi nagsige siya pumugos sa kuha og pangutana kung naunsa kuno ko sa amo ang balay. Kung unsa kuno'y plano nako o kung unsa kuno ang ilang gibuhat sa kuha. Ug ingon pa na si Anton nga mura kuno ganahan kay ko nga mo abroad na siya. Iya din ang gi-open ang bintana sa iyang sakyanan ug nanigarilyo na pud siya. Dayon taud-taud ana kay nikalit na siyang pangutana sa kuha kung nakahinumdom na ba daw ko siya. Pero ako siyang giingnan nga wala ko nakahinumdom niya pero nakahinumdom ko nga daghan og mga amigo si Uncle nga madto sa balay. Ug tungod ato nga topic kay medyo nawala na iyahang kasuko. Ug medyo may gaan na ang among pag-istorya. Ug niingon pa siya nga sige daw kahurot yang alawan sa una kay siya kuno'y mo gasto og tagay para lang kuno makalaag dito sa balay. Mo nang sige lang daw kuno siya kakita sa kuha. Pero ako wala jud ko nakabantay nila kay lagi nara ko sa sulod sa balay permi ana. Igo ra ko mulabay-labay sila Nahimuot pud ko og nagkatawa ana kay daghan siya mga gipang istorya sa kuha about sa mga nahitabo sa una. Katong one time nga ikasabaan ko kay dugay ko nakauli. Naapod siya ato. Ug nalingaw jud mi sa moang gipang istoryahan ana about sa una. Pero nangutana na po na si Anton kung unsa jud lagi daw kuno'y nahitabo. Katong pag-uli na ko sa moa, katong nasakpan ko. Kung sa kuno'y plano na ko. Pero wala gyapon ko ni tingog ana og wala na ko siya pahibaw kung sa'y giistorya nilang mama og papa sa kuha. Og nibalik na pod og kasuko si Anton. Iyapan ang gihapak ang manibela sa sakyanan. Og ako siyang giingnan na gusto na ko nga mularga na siya. Gusto na ako nga mag-abroad na siya. Ug ni samot siya kasukuan Pinasyagit na gina siya mo istorya. Kay kung ano daw ako'y magbuot kung unsay iyahang buhaton. Ang gusto lagi niya kay makabalo siya kung unsay nahitabo
Kay aron daw maprotektahan ko niya. Dili siya gusto ani nga murag ako daw kuno ang nagprotekta siya. Pero ako siyang giingnan nga dili na lang dungagan ang ako ang huna-hunaon. Ug ako siyang gihangiyo nga ihatod na kog balik dito sa terminal sa motor club. Ug kalit lang niya nang gipasutoy ang sakyanan. Iyang gihunong, igo ra ko na kanaog ug nilarga na dayog balik. Gibiyaan ko niya dito. Nisakay na lang pud ko ana ug nabot na jud ko ilahang kaante. Giingnan pa rin ko sa kong ante nga nanawag na kuno si mama kung ahan ako no ko kay ganihara ko ni gikan. Ako alin po nang giteksan si mama nga naabot na ko. Ningon pa na ko ante nga huna-hunaa silang mama ug papa nimo. Pagtarong na yun si muhang pag-eskwela. Og medyo na konsensya yun ko sa giingon ni ante. Nisulod na lang ko sa kwarto ana og natulog ko. Pero pag mata na ko ana, wala jud nag-text or nagtawag man lang si Anton. Huna-huna na ko, okay ra pod. Pag-abot ko sa eskwelahan, kinatingala yun na silang badge kung anong nawala ko kalit. Ako pa siyang giingnan nga nagsakit ko ug niuli ko sa mua. Ug nagsige na sad na siya pang-invite sa kuha nga magtagay daw mi. Ako una-huna ato kay mukuyog ko. Bisan kas alam. Pero dili pa karon kay maupawan jud ko sa kuang ginikanan. Sa sunod na lang. Kanang hapit na ko muli sa mua. Wala ra ba sila kabalo? Sabot na si Anton nga kutober ako karon nga semester. Ug wala ko'y plano nga magsaba sila ha. Wala ko'y plano nga pahibawon si Anton nga muli na ko sa mua after ani nga semester. Antod sa milabay ang mga pila ka adlaw, nagpadayon na ako sa eskwela. Ug wala na sad ko'y balita ni Anton. Wala na siya nagparamdam sa kuha. Pero nalipay kay ko, kaya niabot na jud ako ang binulan. May gani jud kay walay na buo. Unsaon na lang jud kung naa, pero may gani lagi kay wala jud. Pero nagsige ba gyapon ko check sa akong phone kay basta hindi ay mag-message si Anton. Pero wala man. Sumotong wala po ko nag-message sa iya ha. Ang akong giunahuna na lang ani kay basin nilarga na siya pabalik sa abroad. Then one time ana, after lunch akong klase ato. Nikaon ko daan before ko naligo. Kay dugay ra ba ko mohuman og self-care ba? Bitaw. Pagawas na ko ana kay nakatapis pa ko sa dihang nikalit lag tingog ang phone nga gihatag ni Anton. Kabalo jud kong si Anton to. Kay wala jud ko'y laing gihatagan ato nga number. Dili jud pwede. Ug medyo na-excite ko. Kay dugay pud biya siyang wala nagparamdam sa kuha. Pero ang message ni Anton kay naka-caps lock jud na tanan. Ma-feel yun na ako nga nasuko kay siya while nagbasa ko siyang message nga naka-caps lock tanan. Nakabalo na siya nga gipablatter daw siya. Ug wala daw kuno siya nahadlok. Iya ko nung atubangon kuno tanang kaso nga ikaso siya. Ningon pa na siya nga di na yun hinuon kuno siya mularga. Ahak tawa na kay saku ang man hinuon na suko. Kahasol ba ni oy? Abi ko malinawon na unta. Ug naman po'y part sa kuang self nga nalipay unta nga wala na siya nagkontak kay
Bas hindi ay madala na dyan ako gahangyo akong ginikanan nga makapadayon kog eskwela diri. Dagan na kasyag message sa kuha pero wala na ko siya reply. Kung mo reply ko, kabalo kong mas daghan pa yang pangutana. Antod sa wala na pud ko nakapugong ako siyang giingnan na kung magpadala kasi mo ang kasuko, mo kirig yun ka diha. May reply po na siya nga, hapit na yun daw ko no. Gamay na lang yun. Unya, capital letter gihapon tanan. Unya, nakabantay ko sa yung mga text, kaya wala na joy gang. Wala na siya nagganggang sa kuha. Gisapot na yuning tigawangan, ba? Huwag siguro, hapit na guni siya mo surrender ba? Huwag ako siyang gitextan nga, larga na lagi para hapsay ta. Og nibalos pod ko nga capital letter tanan. Caps lock pod. Og nikalit na nag-ring ang ako ang phone. Nanawag na si Anton pero wala gihapon na ako tubaga. Nag-message pa na siya sa kuha nga kung di daw na ako tubagon kay anhion daw ko niya. Unya ako pod, ako siyang gipalagot og ayo. Ako siyang giingnan nga we, try me. Ug na-reply din siya nga paabot diha. Nagkatawa ko ani kay kabalo kung perte na yun niyang sukuha. Wala na pud ko na-reply niya. Gihagit na ko siya kay kabalo man pud ko nga di yun to siya mo anhi dire. Halisod po, diba? Pero, taud-taud ana, kinikalit bitaw nag-abre ang portahan sa sala. Nyani nga time kay gatapis para ba ko. Nakuratan ko kinsay na nga bari suportahan kay silang ante nagtrabaho man. Huwag ilang anak kay nag-eskwela. Sumutong pagtanaw na ko, mas nakuratan ko. Hapit sa Ginoo na hagbong ang tawel nga ko ang gitapis. Dali jud ko nakaduol sa yaha ug ako siyang gituklod kay ako siyang pagawson. Kay kung mga sakpan mi dire, kakuyaw na lang jud. Wala na jud ko'y kabutangan ani. Abid jud na ako siya ang mukirig sa kalagot. Pero murag ako man hinuoy mo unang kakirig ani tungod kay perte jud na akong kalagot. Perte na akong laguta. Perte pa jud na akong kulbaa. Nahadlo kay ko kay basin mga sakpan mi. Paktay jud ko ani. Basta kay gihangak jud kay kog kalit ato. Pero ningon si Anton nga di ko no ko mabalaka kay hapon pa kuno to manguli silang ante. Aha ka jud tawhan na ba kay murag nagpermi mag-survey diri sa balay. Pero gipugos yun ako siya pauli kay unsao na lang jud. Perte jud ako hangyo niya nga pauli o naligi. Pero di yun na siya. Naglalis pa mi. Nag-away pa mi. Nagkahubo-hubo na lang kog tinuklod siya. Unya ang sunod niya na hitabo. Kay wana. Nagakos-gakos naman hinoon na siya sa kuha. Unya ako pod, bisa na suko ko, bisa na hadlo ko. Parag giganahan man pod ko. Mao jud siguro nang giingon nila nga lami jud kuno ang bawal. Sumutong naadyoy na hitabo sa mua na pod ato. Ug dagahan jud ang nahitabo. Basta kay paghuman na mo, nakaigon jud na si Anton nga I love you gang. Lami jud kaayo ka. Ang Anton nga perting sukuha kay dako na sad kaayog Ismail karon. Pero gi-remind ko niya nga wala pa gihapon daw mi nahuman og istorya. Istoryahan pa jud ligi daw tunamo. Pero human atong hitabua sa balay nilang ante, niabot yun sa point na murag wala na ko'y pake. Mura baog, love conquers all ang tirada.
Gihurutan ako gahatag og buhat tanan para kay Anton. Tanang istorya niya, musunod dar ako. Buhaton ako. Daghan kay ming gipang buhat nga mga memories ani. Kay bawpod ko nga dili ni magdugay. Ug ako lang nakabalo ani kay wala pa siya kabalo nga lagi. Taman na ako karon nga semester. Basta kay kung unahon na ato nga time kay gusto lang ako nga i-enjoy sa tanan karon. Mintras pwede pa. Then one time ana, nang invite na sad na si Anton. Nga na may adtoon. Unya ako, go ra po dayon ko. Kay nagsige naman may halaglaag ni Anton. Akong gisot ato kay naka-shorts lang ko. Nagsiko pangutana ni Anton ana kung ahami padulong kay medyo layo-layo naman ang amo ang biyahe. Pero dili yun na siya moingon kung asa may padulong. Ugantod sa naabot mi sa usa ka balay. Natingala na jud kay ko. Motong ako agad siyang gipangutana kung kinsa to nga balay. Niingon ra po na si Anton nga nagpaabot na daw ang iyahang nanay. Ug wala jud ko kasabot sa ko na feel ato. Nabuing na gyud ni si Anton. Wala ra ba ko naka-attire og tarong? Nag-short ra ba ko? Mo nang di ko gusto mosulod. Gi-action na good ko niya goyod ba. Ingon pa siya nga di ko no ko angay mabalaka kay buutan daw ang iyang nanay. Ug wala jud ko nahimo ato kundi nisulod na lang jud silahang balay. Pero kiwa jud kaayo Naulaw jud kay ko. Ug didto na jud kay gipaila-ila ko ni Anton. Ingon siya nga nay si Rosie. Kato bitong giingon nako nimo sa una. Nagtando-tando pa niyang nanay ug nag-istorya pud may gamay. Ni bless pa ko. Ug i-welcome marpod ko sa iyang nanay. Basta kay saktong smile lang ko ato. Ug napod siya gipilaila sa kuha nga duha ka babae. Iyang mga igsuon. Ug dito lang ako nahibaw-an nga kinamanghuran di ay si Anton. Nagtanaw-tanaw pa po ko sa mga naka-frame nga mga pictures dito. O dito po ko nakabalo nga wala na day siya tatay. O dito lang ko nakabalo og nakaila sa iyaha. Dayon na nawag na iyang nanay kay mangaon na daw mi. Well, nangaon mi, nag-istorya mi. Nangutana pa to iyang ate kung saan na yung plano ni Anton nga magminyo na ba daw. Nga murag bata pa kuno kaayo ko. Sa motong nangutana sila sa kuang edad. Wala jud ko nakatingog ana. Ug iyan ang gihawiran ako ang kamot. Ug niingon siya nga giskwela pa ko. Ug iyang giingon ang akong edad. Nakuratan gyud na sila kay lagi bata pa kay ko. Nangutana pa na sila kung kabalo ba daw ang ako ang ginikanan. Nasamot jud ko kahilaw ato. Pero ang Anton, niingon siya nga kahibaw na daw. Og mo adto paman gani daw siya sa mua. Mura jud nagmabali akong liog kay nilantaw ko ni Anton. Pero siya kay wala nilantaw sa kuha. Ang galagot ko niya. Og dito pud ko nakabalo nga di na gyud ay mo balik og abroad si Anton. Sa matong while pa uli na may, gipangutanan ako siya kung unsa joy plano niya. Kung anong di na siya mo balik og abroad. Ingon pa na si Anton nga magpaabot lagi daw siya sa kuha ug di niya kayang malayo sa kuha kay mingawon daw kuno kaayo siya. Ingon pa na si Anton nga paabuton jud lagi daw niya nga mahuman kog eskwela para kami na po daw kuno. Kaseryoso na jud kay niya ba? Murag naa na gid siya plano ba? Unsaon pa man na nga
hapit namang ko muuli sa mua. Kaseryoso na yun ni Anton ay. Pero saon man na, bisan pa man ugyahan akong gistoryahan sa mga plano, wala gyapon ako siya istoryahe nga taman ra ko karon nga semester 3. Ug mobalik na ko sa mua. Ug nangutana pa na si Anton sa kuha, o kung unsaon na lang daw kung inighuman ako sa eskwela kay mag-abroad daw ko. Pero wala ko nitingog ana. Kaysa kung nahuna, wala na dyan ay paglaom ng damguha. Kung kabalo palang unta siya. Ningon pa na si Anton kung anong wala ko no kumitingog. Ug niingon siya nga di dyan lagi daw niya kaya nga maglagyo ming duha. Pero ako siyang giingnan nga dugay pa kayo na. Nito bagpod si Anton nga gaw na huna namang gud ko ana daan ba. Usaon na lang dyan agang. Nito bagpod ko niya mo nang ikaw kay padayon ana imong plano kay magpadayon ra pud ko sa kuha. Ana ra man gud na. Ug nakabantay ko nga after atong istorya, murag na lain siya. Ug wala na po na siya nagtingog-tingog hantod sa naabot na ko dool ilahang kaante. Nikis pa ko ana niya before ko ninaog. Pero igor na siya ni Tando. Siguro nalain yun siya sa kong istorya. Pero pag abot na ko sa balay, naaman na si mama. Nakulbaan kay ko. Akong gibuhat, nidool ko ni mama ug ni Bless. Nangutanan ni si mama kung mapabay pagkahuman sa akong klase. Pero wala pa akong nakatubag ana, nisumpay din siya nga nianhi daw siya kay manguli daw mi. Kay na ako no ko'y schedule sa pag-take og entrance exam kay gipalista na ko niya sa kurso nga nursing. Kay para ko no makapas ko sa sunod semester. Mao na jud niya akong gikabalak-an ba nga sila na yun ang nagbuot sa tanan. Lami kay isyagit ana pero naghilom-hilom lang ko. Niingon din si mama nga magkaon sa daw ko. Unya kay bisag busog ko, nikaon gihapon ko. Kay masakpan jud ko ani. Pag human ako kaon, nisulod na din ko sa kwarto ug nakatulog na lang ko sigig huna-huna. Sumutong pagkaugma jud ana, niuli jud mi. Absent na pod ko. While gibiyahe mi kay mingaw kay akong paminaw yun. Lami kay tanaw sa akong phone pero dili ko katanaw kay gatapad ming mama. Pagabot sa balay kinagpahuway kadyot before mag-exam. Ug nakahigayon ko nga makabasa sa mga message ni Anton. Nangay siya sorry sa kuha kay wala siya nitingog kay nahiubos daw siya pero love gihapon ko niya. Nabalaka na sab siya kay wala na sad ko na reply. Ug naapo daw siya sa gawa sa muskilahan kay magdungan daw unta mig lunch pero wala daw ko niya nakitaan. Ug well nagbasa ko siyang daghan kay nga message, nikalit na siya panawag. Ug paspas pud kay ko nga naka-cancel sa tawag. Nangutana din na siya kung anong i-cancel daw. Gireplyan po na ko siya dayon nga unya na mo tawag kay naa si mama. Wala pa ko ningon ani nga niuli ko kay daghan na sad kay ni siya pangutana ba. Daghan pa siya gi-message sa kuha pero wala na ko nakareply. Pag human akong take og exam, abin ako makabalik ko dayon ilahang kaante. Pero ningon si mama nga inigugma na lang daw ko mular ka. Nitando rapod ko og walay tingog-tingog kay dili yud sa jud ko mosupak. Og before ko natulog ana, ako na sang gibasa ang mga message ni Anton.
Daghan kayo. Nagka-teksanay pa may kadyot ana. Ug daghan na sab siyang pangutana. Pero ako siyang giingnan nga okay ra ko Anton. Pahuway na diha kay matulog na sab ko. I love you. First time na ako nga I love you sa iya ha, para mahilom na sa dangyahang gibati. Ug ang tinuod pod kay nahigugma na gyud ko sa iya ha. At ayan pagkaugmaan na, kay sayo ko gihatod sa terminal, kay mabalik na ko. Pag-abot na ko silang ka-auntie kay perting mingawa sa akong gibati. Nikalitra ko gihilak. Perting yung hilak na ko, nga gabakho na gud ko. Naluya kay ko. Wala na ko'y plano miskwela ato. Kaya abin ako madala paghangyo magpadayon ko sa kong kurso karon. Pero dili na gyud ay. Gato ko pwede pa, pero dili na gyud. Pero knowing my family, di gina sila magistorya og dili tinudon. Nakahangyo man tuod ko sa kong mama, pero tama na ra diri. Gihilak na lang yun na ako tanan. Walay makadungog na ako, kay walay laing tao sa balay. Ug hantod sa nakatulog na lang jud ko hinilak ato ba. Nakamata ko ana kay hapon-hapon na, ug wa gyapon ko ganahi mo lihok. Kay higda-higda ra gyapon ko. Aya pa na ako gitanaw akong phone o gibasa ang mga message ni Anton kay daghan na kaayo apil pod mga tawag nga wala na ako natubag. Ako din ang gireplyan si Anton og paspas pod kay siya nga nakatawag. Ako na lang pong gitubag. Nangutana siya kung asa daw ko. Mianhi pa jud daw kuno siya sa balay pero wala kuno'y tawo. Nakalak ang portahan. Ako pa siyang giingnan nga naara ko diri sa balay pero perte na akong tuluga. Wala ko nakabantay. Wala ra pud may nagdugay tawagay kay basin mo kalito gabot si ante. Pero pagkaugmaan na, klase na sab. Og ni eskwela na ko. Ug sure jud kay ko nga atngan jud ko ni Anton ani karon ba. Ug wala jud ko masayop. Nagyud siya dito sa unahan o gasandig-sandig sa sakyanan. May gani kay wala siya na nigarilyo karon. Nagistorya mi ana og nangumusta siya sa kuha. Ingon din siya sa kuha nga luya ko no kay ko lang taon. Ug klaro ko no kaayo ko mata nga gahilak ko. Pero ako siyang giingnan nga wala lang ko nakatarog tulog. Nagtanaw na siya sa kuha o sigurado kung wala siya mituos sa kuha. Sa ako siyang giingnan, nga ilaag ko be. Dako jud kina siya gismile ba. Kay first time na ako, nga ako maoy nang-invite sa yaha nga manglaag mi. Nangutana pa na siya kung asa daw na ako gusto malaag. Pero ako siyang giingnan, bahala na siya kung aha ko niya dapit dalhon. Murag yung nagnalisang si Anton nga murag di siya katuo ba. Ug dito kay gidala ko niya sa usa ka beach resort. Naghigda-higda lang mi dito. Bitaw, nagbuhat jud mig mga milagro dito. Nagpuli-puli mig lihok. Bisag unsa na lang nga porma nga mong gibuhat hantod sa gipang kapoy minduha. Ug mao na jud ni nga naghigda-higda na lang mi ani. Ug ani nga time nagkaistoryahan na na gyud mi ni Anton about atong adlaw nga nasakpan ko. Ug sa tanang gipang istorya ni Uncle nga na siya'y anak, nadaghan kisyag mga bae, ug nag-atik-atik siya. Wala pa din na nitingog si Anton.
Kunya ako ani, kay gali kay rabadjud ko nga magisgot ani kay basin dili ko kadawat kung unsay madungog nako gikan sa yaha. Pero karon, once and for all lang, gusto nako nga makabalo. Gusto nako nga maistoryahan namo ni. Ug taod-taod ana nagsugod nag-istorya si Anton. Sumato niingon si Anton nga tinuod kuno daw ang istorya ni Uncle. Ingon siya atong college pa siya kay nako na siya yung mga bae na siya uyab. Ug tungod kay batanon pa daw, nagsulay-sulay po daw siya sigarilyo o gamay. Pero wala daw siya anak. Kiingon siya nga dili daw ko niya dalon sa balay kung naa na daw siya liwat. Ug ang iyahang dugay na daw niyang giundangan so kada tong nakita daw ko niya. Kidaghan daw ko no kausaban katong nakitaan ko niya. Ug usad ako sa rason kung anong naningkamot siya nga mausab ang iyahang kinabuhi. Kapag human niya college kay nag-abroad din siya. Gusto niya nga bag-uhon ng iyahang kinabuhi. Ug gusto ko niya nga na siya'y mapakita nga tarong na daw kuno siya. Ug sobra daw siyang nalipay kay gitugot to daw kuno sa panahon nga makit-an ko niya didto sa van. Timing kuno kaayo ang tanan nga okay na kuno siya. Nga na kuno siya mapakita sa kuang pamilya. Kay kabalo siya nga daghan kaayo ug dako kaayo ang mga pangandoy sa kong pamilya para sa kuha. Pero wala jud daw kuno siya anak. Ug kato daw nakabalo siya nga gipablatter siya. Kay nahadlok daw siya. Pero dili tungod kay nahadlok siya nga mapriso siya. Pero nahadlok siya para daw sa kuha. Kung basin kuno giunsan ako. Pero ako siyang giingnan niya, giistoryahan raman ko o gikasabag ayo. O daghan po nag-istorya si Anton sa kuha about siyahang past. About siyang kinabuhi. Ug ako, hinaminaw lang siya ha. Ug hanto nangutan na siya sa kuha kung ano liging naghubag ako ang mata. Ano ko nung naghila ko. Pero ako siyang giingnan, nga everything is okay ra. Di siya angay mabalaka. Wala iya po na ako siya giingnan nga last semester na ninako dari. Nga muuli na ko sa mua. Paguman ato kay okay rami ni Anton. Hanilabay mga adlaw. Hapit na mo human ang klase. Unya si Bads kay nagsigi gihapog invite sa kuha nga mag-bar-bar lagi mi. Sa motong ni kuyog ko niya. Musulay pod ko tawon aning mag-bar-bar oy. Ug sexy pa jud kaayo ang iyang ipasuot sa kuha. All black nga medyo backless. May gani na lang kay gitugtan pod ko ni ante. Kay si Bads mismo ang niadto sa balay para mananghid. Kay lagi daw naa daw kunuhay birthday. So matong nisugot pod si ante kay kailaman pod siya ni Bads. Sa matong paabot mo sa bar, as if gitawon ko nga murag kabalo ba. Pero dili di ay. May ilhan dyan ako si Bads nga anadjud kaayo dito. Ingon pa siya nga unya na daw may muhunat. Saktong inom-inom lang sa daw may karon. Pero akong ginan si Bads nga di ko magpalabi kay basin magbarag-barag na unya ako sa tunga. Pag taod-taod ana, kay medyo gikiwahan ako. Kaya na may mga kailang nga naabot si Bads. Mga laki ra ba?
Pero nagpadayon lang ko ato nga gi-enjoy na ko ang ako ang pagbarbar. Inom-inom ginagmay. Ug taod-taod ana namira na silang buds kay manayaw na ligi. Niya ako go rapud ko. Nanamis to nga to nga ani nga nagsayaw-sayaw ayo. Nag-enjoy ko. Nalipay ko sa kong pagbarbar. Pero naman ay ni kalit og hawid sa kuha. Ni hawid jud sa kong hawak. Unya nagbarag-barag na raba ko ani. Ako adyo din nang gihapak ang kamot. Pero wala man gihapon ni buhi. Nya pagtanaw na ako, nakuratan ko. Naaman hinuon si Anton. Ug didto kaiyahan akong giguyod padulong sa muang gilingkuran. Maayo daw kuno kay ko kay perti na kong sayaw-sayaw o niya siya kay perti daw niyang tawag ug message sa kuha pero dili daw ko mutubag. Nangayo na lang kog sorry sa yaha. Suko-suko pa na siya kay lagi na ay sayaw-sayaw ug na ako no'y mga laki nga kuyog kuno. Ug daghan jud nang giyaw-yaw si Anton ba. Hantod sa naglagot na jud ko unya nakainom ra ba ko. O siyang giingnan nga lisod pod ug sa imuhar ako magkiat-kiat permi. Basin madiretso ko ka ante aning lakawa. Mahimo jud tang uncle plus auntie ba. Unya ni katawa ko. Nya si Anton wala na nakatubag. Kaya nidool na po na silang buds sa mua. Sa moto, ang nagpadayon jud ang ako ang pagbarbar. Nya si Anton kay misabay na po namo. Nagtagay may padayon. Nya si Anton kay permi na po kong tunulan og tagay. Ako na lang giniingon nga sakto na kay nalipong nako. Pero ingon siya nga dili kuno ko pandangog tagay kay mao man kuno akong gianhi diri. Aha ka jud niya ba. Basta ako ani kay nagsandig-sandig ni jud ko ani kay nalipong na yud ko. Unya tawd ana kay hanasag kong giguyod pagawas. Ingon siya nga manguli na daw mi. Pero ako siyang giingnan nga mananghid sa ako ni Buds. Pero ingon siya nga di na kuno kinahanglan. Kaya nag-enjoy na kuno pod kay to si Buds. Sa motong naabot yun mi sa iyahang sakyanan. Og nahubog naman kay ko ato na mahala na pod ko kung aha ko dalhon ani ni Anton. Taod-taod ana, nakabantay na lang ko nga murag. Nihunong man niyang sakyanan. Nangadto na po day mi sa may duol sa daplin sa beach. Iyang gabrihan ng portahan o iyang kong gipahigda dito sa iyang paa. Og bugnaw gyud kaayo ang hangin. Ingon siya nga dito sa dawmi kay para kuno mahawasan na ako ang kahubog. Og dito kay gihigda-higda lang ko. Gifeel na ko ayo ang kabugnaw sa hangin. Gitawag pa ko ni Anton. Abiniyag nakatulog ko. Pero ako siyang giingnan nga wala ko nakatulog kay gahi naman ang ako ang gihigdaan. Ug nikatawa ra na siya ingon pa siya nga giniha pa daw na didto sa bar. Og didto, naingon si Anton nako nga kaginiha ra day ko niya gisundan. Before pa daw ko nami nakasulod sa bar, nakita na daw ko niya. Sa motong iya kong gisundan. Nalingaw ko na siya nga galantaw sa kuha nga ning sulay og tagay og gasayaw-sayaw. Ning duol lang siya kay naglagot siya kay na ako noy mga lalaki na lagi nga nagduol-duol na og naan ako noy muhawid og nagsayaw-sayaw. Sa motong ni duol siya sa kuha. Og nagpadayon rami sa pagistorya ni Anton ana. Nalingaw kay ko sa kuang pagbarbar. Og hantod sa nagpataka na sa naghikap-hikap si Anton. Unya ako kay nakainom lagi. Ako inipadayon. Ako ang
tangtang ang butones siyang polo. Ug dito kay ako asyang gipalamian. Ug nakaingon na lagi na si Anton nga lami lagi daw ko ayo ug sulayan daw namo didtong dapita. Gibira-bira pa na ni Anton akong buhok nga makahangad na ko. Ug nagpinaakay dyan mi didto ug naadyo'y nahitabo. Nagpahuway pa miya na kadyot. Dayon, iyan akong gihatod pa uli. Dadto ra dapit sa dool sa ilahang kaante nga makita ra niya ko nga makasulod sa balay. Pero before ko ninaog ana, nikakos kaayo ko niya. Pinahuot kaayo og wala ko kabantay nga nakahilak na ko. Munaog na unta ko pero nakabantay si Anton nga nihila ko. Nangutan na siya gano. Pero wala ko nitubag ana og nigakos kog balik siya ha. Huwag ako siyang giingnan nga mingawon ko nimo. Nikatawara na siya og niingon nga naara daw siya permi og dili ko angay mabalaka. Nakaingon siguro siyang naghinubog lang ko ani. Pero nagakos lang jud ko ni Anton ani. Ug siya kay nagsige na pod siya I love you sa kuha. Ug daghan siya mga assurance nga dili lagi daw siya mawala ug naara siya. Mas nabalaka pag gani daw siya sa kuha. Pero nagakos lang ko ni Anton ani. Ugandod sa nananghid ako siya nga muadton ako ug ako siyang giingnan nga muadton ako. Amping si mong lakaw pa uli ha. Sa mato ni naog na ko ug niingon pa na si Anton nga hulaton lagi niya nga makasulod ko sa balay. Pilakaw na ko ana kay wala na ko nilingi siya ha ug naghilak gihapon ko. Ug pag human atong gabi una, wala namin nagkitag balik ni Anton kay nabisi ko kay finals naman namo. Unya si Anton kay medyo busy po. Unya katong time nga nahuman na jud ang ako ang mga exam. Kiningon si ante nga manghipos na daw ko sa akong mga gamit kay papaulion na kuno ko sa akong mama karong adlaw na jud daw kuno. Ako pang ginan si ante nga wala pa ako makleared. Pero niingon si ante nga okay ra daw kay nahuman naman ko nung finals og mobalhin naman sab ko. Wala ko'y nahimo ani. Una-huna, gadali yun sila nga paulion ako. Sa motong, nanghipos na lang jud ko sa ko ang mga gamit. Wala na lang sad ko maglangay kay maikugsab ko sa kong auntie kay gusto naman po niya na mulakaw na yun ko. Pag human akong panghipos, naningkod-lingkod lang ko kadyot dayon, niadto na kog terminal. Nagsakay na kog van ani, pero wala pa isulod ang van. Gilingkod-lingkod lang ko ani og layo kay akong pananaw. Unsa kay mahitabo namong Anton ani. Murag gikapoy na jud ko ani. Dayon, niring na ang phone. Si Anton kinanawag pero wala na ko tubaga. Pero daghan na kay siya mga message. Nangutan na siya kung unsa kuno kong orasa muli sa mua o kung kanusa daw ko muli sa mua. Kay ihatod ra daw ko niya. Ug ako siyang gi-replyan nga naan ako sa terminal. Nagsakay na kog van. Muli na ko karon. Daghan pa akong i-message sa iya ha. Pero nagsige naman na siya panawag. Sa motong natingala kay siya kung anong muuli na ko. Ako siyang giingnan nga humanata ng finals nga exam. Clearance na lang ang kulang. Pero sa sunod na lang, kay papaulion ako. Og nanawag dayon na siya. Og itubag na lang po na ako.
Nangutan na siya sa kuha kung asan ako, kay siya lagi daw ko hatod, kay mananghid na lang po daw dayon siya. Matubang na daw siya sa kuang pamilya. Pero ako siyang giingnan nga mao dyan ay dili dapat niya nga buhaton. Daghan pa na siya gistorya, kay lagi kapuya na daw ni siya sa moang sitwasyon nga tago-tago lang daw. Gusto daw niya nga makigistorya na sa kuang ginikanan. Pero ako siyang giingnan nga dili yun pwede. Ug mas okay gani kung mobalik na lang siya glarga. Pero niyon si Anton nga nakadesisyon na lagi siya nga di na siya mobalik. Ug gusto lagi niya nga matubang na sa kuang pamilya. Pero wala na ko mitingog ana ug ako ang gipalong ang tawag. Nagsige pa na siya tawag og balik pero wala na nako tubaga. Og daghan pa nag-message si Anton sa kuha pero nilarga na ang van. Naabot ko sa mua nga gaguol kay ko pero wala lang ko gapahalata. Nagdungan pa mig panihapon tanan. Apil silang angkol og silang ante. Paguman ato kay nisulod na lang pud ko sa akong kwarto og nagigda-higda og gatan-aw sa akong phone. Napanay mga message si Anton og daghan pa kay na siya tawag sa kuha. Pero wala na jud ko nag-reply kay Anton. Huna-huna na ako kay mas maayo sa ani kay para pod ma-relax ang mga feelings o para makauna-huna migtarong kung unsay angay o kinahanglan na mong buhaton. Ug nilabay mga pila ka adlaw ana, na-enrolled na ko. Ang kurso kay nursing. Diri na punta sa paputiay og uniform. Ug bisag wa ko ganahi ato, gipugos tanan jud nako akong kaugalingon kaysa pod nga dili ko makaeskwela. Wala na jud pud unta may text sanay ni Anton ana, pero nikalit na po na siya og message sa kuha. Daghan ra ba kaayo? Ingon pa siya nga basin na kay ganahang iingon sa kuha. Ayaw pud ko ingania. Ug didto kay nakabalo na di ay si Anton nga dili nako mobalik didto. Nga mobalhin ako og eskwela. Hingon pa siya nga grabe sad kagang oy. Laina kay nimo. Nganong ing ana man ka? Makapamalikas jud ko sa kalagot ani ba? Bantog ra kay katong last kay gilak-hilak ka. Mao na dayto. Pero wala man lang ko nimo og istoryahan. Wala man lang ko nimo pahibaw. Sakita lagi gang. Wala ako nabuhat ato og di na dyan ako malimod. Kaya lagi nakabalo na siya sa tinuod. Ako siyang giingnan. Sorry Anton. Dili na kaya nga i-istorya nimo sa personal. Sorry. Og please, pasagdahin ako. Ayaw na sayangi imuhang panahon dari sa kuha. Kay taas pa kayo kog latason. Nya ikaw, kay plaster na karon. Ayaw sayangi imuhang mga gihaguan. Ipadayo na lang imuhang plano nga wala ko. Ayaw na ko huna-huna pa. Please lang jud Anton. Gikapoy na kay ko sa kuang pamilya. Permi lang nila gina-remind sa kuha hang ako ang sayo. Makaluya kayo. Yun po si Anton nga huwata ko diha kay muanha ko. Maluoy pod ka na ako. Ug ningon na si Anton nga muanhi lagi daw siya
ug moatubang siya sa kuang pamilya. Pero ako siyang giingnan na kumuan ni siya kay di gyud na ako siya atubangon. Di jud ko magpakita sa yaha. Ug perte jud ang hangyo ni Anton pero wala jud ko ni sugot. Ug after ato, wala na ko'y balita sa yaha. Milabay mga pila ka adlaw ana ug nagpadayon lang ang ako ang life. Pero wala na jud ko'y balita ni Anton. Ug antod sa hapit na ako ang birthday, nalipay pud ko ani kay madugangan na sad kog isa ka tuig diri sa kalibutan. Bitaw. Wala ta ko'y plano nga mag-celebrate ani pero ako ang family kay mag-prepare man yun ni sila. Ug bisan pa man nga medyo cold ako ang treatment sila. Ika nang bitawng miskwela ra ko, muuli, din mosulod sa kwarto. Wala ko na pod, umunguta na sila kay mutubag ra pod ko. Medyo gikapoy na jud ko sa ko ang setup ba. Nagdako ko nga kung sa ilang isulti, kay maora ako ang tumanon. Ginatry jud na ako permi nga ang pinakasakto nga desisyon permi ako ang buhaton. Mo nang disappointed kay sila katong nakauyab ko nga dili jud sila ganahan. Pero nagpadayon ra pud gihapon ang akong life ana. Nagpadayon ko eskwela ug na po ko'y mga bag-o nga mga friends nga nakailan. Then one time ana, nisimba ko. Ug nakuratan jud kay ko. Kay naman ay may tapad og kalit sa kuha. Kunya paglingi na ako, mas nakuratan ko. Ako siyang giingnan. Maayo kay nakauna-huna kag simba. Tubagpod siya nga mawalagi. Hinay-hinay tagbalik sa saktong dalan ani. Pero maoro to'y chika na mo hantod sa nahuman na ang misa. Wala na meeting ganay. Wala ko nangutana siya ha. Kung kumusta na ba si Anton or kung na ba siya balita ni Anton. Pero katong patindog na ko kay mugawas na ko kay muli na ko. Ningon na si Archie kalit nga dalikyatan kuno na kog adto sila ha. Si Anton. Kay nagpermi na lang kunog inom dito. Wala jud ko nakatingog hinoon ana. Unya naglingi-lingi ko kung kinsa ang naa sa tapad. Kaya basin naay makadungog sa mukha. Nangutan ako niya kung gisugo ba siya ni Anton. Nitubag na po na si Archie nga wala lo siya sugua. Pero namugos na siya sa kuha nga adtuon ligi daw nako si Anton silahang balay. Unya, ang usar ba sa rason kung anong mianhe daw si Anton kaya hapit na daw ang ako ang birthday. Pag mag-istorya ni Archie ana, nilakaw po dayon siya. Unya ako, wala din ko nakalihok. Gahuna-huna pa ko. Sa matang pagawas na ko, nidiretso ko uli. Grabe biapod kami nga ako ang gibati ani. Pero dili na lang yun ko gusto nga magpa buing-buing og lakaw kay lisod kining ikyas-ikyas ba. Dito na lang ko sa kong kwarto gahida-hida while nagtanaw og nagtotok ko sa cellphone. Pero wala man pod ga text si Anton. Wala ra ba dyan ako gibulag ang cellphone sa kwarto. Nya kay wala man nag-text, siguro okay ra. Ug hantod sa birthday na gyud na ako. Ambot lang pero wala ko naka-feel og special to siya nga adlaw para sa kuha. Niskwela ko ani. Unya whole day ra ba ako ang klase ani. Unya gabi na mahuman. Sa matang paghuman ako klase, nigawas ra po din ko og nagpaabot ko og masakyan. Og nanasad ning feeling na kanabit akong murag
naa na say naglantaw sa kuha. Feeling nako kay naa si Anton. Motong wala yun ko naglingi-lingi. Feeling lang yun nako kay naa siya. Pero basin pod, feeling lang nako ni. Sa motong nagpaabot na lang jud ko og masakyan nako. Ug taod-taod ana kay kadit lang jud nga naay mi istorya na mitingog sa akong likod. Ningon siya nga, kuyog sa kadyot. Happy birthday gang. Pero wala jud ko mulingi ana. Nakulbaan man hinuon kay ko. Sumutong paspas kay ko nakalakaw. Padulong didto sa unahan nga medyo ngit-ngit ba. Amo ara ba jud ning lugar. Impas jud ko kung naay makakita sa moa. Paabot dito kay naglagot jud ko ana niya. Ako siyang giingnan. Naunsa man ka oy. Nganong nagpakita mangyud ka diri. Nitubag pod si Anton nga karon lang please. Sige na lang ga. Unya paloy-looy pa na siya namo. Unya haggard ra ba ka siya porma nga murag walay tulog ba. Unya nanay kalit nga ni hunong nasab nga sakyanan sa tungod namo. Si Archie di ay ang drive sa sakyanan. So naitabo ato, nakakuyog yun hinoon ko. Pagsulod na ko sa sakyanan kay nigakos yun dayo na si Anton sa kuha. Perting huuta nga murag di na yun siya gusto nga buhian ako. Og ni diretso din mi sa balay ni Archie. Nakulbaan pa kay ko kay naaman na ang mama ni Archie. Og nigreet pa nag happy birthday sa kuha. Og dili ko no ko angay mabalaka. Kay sekreto ra kuno ang tanang mahitabo karon. Dili kuno siya magsaba-saba sa lain. Unya naghanda pa jud ay sala didto sa balay ni Archie. Si Anton kuno ang gagasto sa tanan. Sa motong nangaon mi. Atiman pa kay ko ana ni Anton. Siya pa'y nagbutang og mga pagkaon sa kuang plato. Pag human mong pangaon, kinawala man nagkalit silang Archie. Kami na lang duha ni Anton ang nabilin dito. Nagpasalamat na lang po ko niya kay gihandaan ko niya sa kuang birthday. Pero ako siyang giingnan na dili naligi ko tawagon o gang. Nitubag po si Anton, unsa day ako itawag si Muha? Babe? Huwag ni katawa na siya. Ug pagkadong na ko siyang katawa kay nalipay ko. Gimingaw jud pod ko ani ba. Dayon, nikalit man pangayog sorry si Anton sa kuha. Nangutana pod ko niya kung anong nag-sorry siya. Ingon si Anton nga, babe, sorry kayo. Sorry yun kayo sa tanan. Nangay siya sorry sa kuha kay tungod daw niya, dili na matuman ng ako ang pangandoy nga mahimo ko nga flight attendant. Wala siya nag-expect daw nga mabot sa ing ato ang desisyon sa kuang pamilya. Sa motong perti niyang pangayog sorry sa kuha. Og feeling daw niya kay ako ra kunoy nagsalo sa tanan. Pero ako siyang giingnan nga dili na lang to istoryahan kay nahuman naman. Og kaya raman po na ako. Og nigakos na sabsiyag ayo sa kuha. Napamimang istoryahan ana pero nagakos ra yun na perme si Anton sa kuha. Dan tod ana nananghid ako siya nga muli na ko. O ako siyang giingnan
Basta katong gitext nako nimo ha. Mao na to. Og nitindog dayon ko ana. Og gusto na po ni Anton nga ihatod ako niya kay moatubang ligi daw siya sa kuang pamilya. Pero wala jud ko misugot ana. Og before ko nigawas ana sa balay, kay napa na siya gisulod sa kuang bag. Nakapangutan na jud kog unsa to iyang gisulod sa kumbag. Pero ingon siya nga gift daw to niya sa kuha ug unya na lang daw nako lantawon inig abot sa balay. Samtang pag-abot nako sa balay, nangutana din na si mama kung anong dugay ko nakauli. Niingon rapod ko nga nangaon may barbecue sa kuang mga classmate. Og nakapamot-bot na sad kog ahat ani. Og nisulodin ko sa kwarto ani. Una-huna na ko na kung magsigig permig ingon ani si Anton, wala yun may kalinaw ani ba. Og ako din gitanaw ang gift ni Anton nga iyang gibutang sa kumbag. Og pagtanaw na ko, nakuyawan jud ko. Nakuratan ko sa iyahang gihatag. Kwarta man. Cash nga gibutang og sobre. Unya, dako rabagyod nga kandidat. Dayon padulong na takog tulog ato. Kinag-message na si Anton sa kuha. Ingon siya nga, love you babe. Happy birthday. Nitubag po ko niya nga good night. Thank you sa pa-birthday Anton. Unsam ning gihatag nimo oy? Di ko kadawat ani. Nganong kaniman ang imong gihatag sa kuha? Dingon na po na si Anton nga para daw kuno na ako'y magamit o kung na ako'y kinahanglang paliton. Ug ningon pa na si Anton nga gamay ra kay na babe. Kumpara sa muhang mga gipang sakripisyo karon. Ako mo'y angayan maulaw. Ug bisan pa man nga ulaw kay ko, nagpasalamat gihapon ko sa iya. Ug ako siyang gi-remind nga dapat di siya magpabaya siyang lawas. Ug dapat iyahang ampingan jud ang iyahang kaugalingon. Ako siyang giingnan nga dapat dili ka magpabaya si muhang lawas oy. Dapat ampingan nimo ang imuhang kaugalingon. Salamat kayo sa tanan. Pero unsaon man nga diri ra gyud ta kutob. Diri na lang tataman. May-reply po na siya nga dili ko musugot. Timan ina nga dili yud ko musugot. Unya nakakapslak na tanan. Pero wala na ko ma-reply ana. Nanawag siya pero wala na nako tubaga. Og mo na to ang last time nga nagkakita og nagkaistoryahan na ni Anton. Milabay mga pila ka adlaw ana wala na ko'y balita niya. Og naay mga higayon nga magkita mi ni Archie ana, pero wala na siya hisgot about kang Anton. Unya wala na pud nag-message or nagsinamok si Anton sa kuha. Okay raman pod ako ang pag-eskwela. Unya ang cellphone ngayang yatag sa kuha, kaya gitaguan na lang nako. Ug ako anang gitangtang ang SIM. Wala na nako gamita. Hantod sa nauso ang Friendster. Kinsay nakahinumdom sa Friendster dere. Bitaw. Kaya lagi kay maman to'y uso, naghimo pud kog account sa Friendster. Nalingaw pud biya ako. Napud ko'y mga naka-chat-chat. Pawala lang sa kalaay. Pero never na ko nga nag-uyab-uyab. Bisan pa man nga naay manguyab na ko, pero dili lang sa adyod. Kapoy nasab og sugod.
Pero di po na ako makalimod nga usahay makunahuna gihapon kong Anton. Pero diha na lang yun kutob. Unya naman may internet cafe sulod sa school, dito may magtambay ug mag Friendster. Ilisan dayon tong background pic. Unya sa Friendster, mahibaw-an man nimo kung kinsay go view sa imong profile. Unya nalingaw ko ana, sa mata kong gilantaw kung kinsay go view sa kuang Friendster. Nalingaw kog tanaw-tanaw sa dihang nakita jud nako ang full name ni Anton. Nag-Friendster na po di ay siya. Sa motong wala na ako napugngan akong kaugalingon, gistalk na ko iyahang profile. Lianay lang sa karon. Bitaw. Wala man pud kaayo na i-post, pero murag na siya sa gawas. Kaya naman to'y picture dito nga murag na siya sa gawas sa hotel, unya naka leather jacket siya. Unya nibalik na sab nga gwapo kay siya lantawon ba. Unya kay wala naligay kami, tanaw-tanaw na lang yun ko sa iyang pic ani. Bitaw. Nalipay ra pud bi ako nga naglantaw niya nga nakita na ko siya nga okay ra ug murag nalipay na siya. Ug andun sa milabay na sad ang panahon, birthday na sad na ako. 1 year na katong last nga nagkita ug nagkaistoryahan na mi ni Anton. Then after a week ana nang larga mi. Miadto mi sa lain nga syudad kay mag-duty mi sa dako-dako na hospital ug didto mi na-assign. Dugay-dugay sad mi didto. Then one time ana, naglaag mi sa usa ka internet cafe. Nag-Friendster dayon. Dili man sa ingon nga nag-assume ko pero basin na ay nagbilin ako message kay lagi birthday biya na ako. Dayon pagtanaw na ako sa message, wala yun siya nag-greet sa kuag happy birthday. Sa motong magpuyo na lang jud ta ani nga malinawon. Na-action jud ko kaulaw ato ba pero gitan-aw gihapon nako iyang profile. Ug didto kina siya bag-o nga post. Nag-dinner sila. Grupo sila. Unya na siya'y tapad. Actually daghan sila pero na siya'y tapad. Siguro same ra niyag edad. Mailhan yun nimo nga arangan ba. Unya gwapa ra ba jud. Naglingkod na si Anton ug ang bayi kina siyang tapad ang iyang kamot kini agbay. Ug ambot lang kay first time to nako nga gibati jud og kasakit kaayo na wala naman untay kami. Feeling na ako mas nasakitan ko ani kaysa katong nahitabo na mo sa una. Pero gipadayon gyud po na og tan-aw ang mga picture nga iyang gi-post. Ug ang pinaka-last kay sila na lang dyan duha atong babae. Unya, nag-smile pa sila duha. Okay, wala naman ko kaagwanta sa kasakit. Gilike na ako ang picture. Kapag humanan na, ako na itong giwala itong account ug naghimo og lain nga account. Ako nang giusab ang ngalan. Nakahinuktok yun ko atog dugay-dugay ba? Hala no, murag all this time kay wala ko nabantayi nga gaw-na-huna pa yun ay gihapon ko niya. Ug sigurado ko makita to niya nga ning like ko ug ni view ko sa iyang profile. Pero bahala na. Sa matong gi-off na lang nako ang computer og nang hagit ko nga manglakaw na. Unya kay dako ligi nga syudad, daghan kay bar, daghan kayog nightlife. Unya akong friend, hilig kaayo nag nightlife, unya nang invite. Nya ako, ni go na lang pugudayon. Chip
in lang mi. Ug dito na nagsugod ang ako ang let's mourning the night nga life. Nawala na ang prim and proper nga Rosie. Nagsige na lang yun miglaag ug inom dito ba. Pero wala ra ko nagmahay ana kay perting lingawa man sab na ako. Nagpadayon lang ko sa akong life ana. Nagpadayon ko eskwela. Ilabay ang mga pila ka adlaw, mga pila ka bulan, ilabay ang panahon. Unya na ko'y mga group of friends ani gyud. Unya na ko'y mga barkada nga hilig kay mag-picture-picture, unya apilon ra ba ko. Unya i-post sila ang mga friendster. Unya ako ana kay dugay na nga wala naka-friendster. Unya na ko'y nakit-an dito nga nindot jud kay nga picture namo. Sa moto na ayo ko kay ako ang i-post sa ko ang friendster. Sa motong nag-open ko sa akong account. Huwag nakuratan ko. Kaya naman ay nag-message sa kuha. Og babe. Natingala pa ko ana kung anong nahibaw-an niya akong account na nag-usab naman unta kog bag-o nga friendster. Ang iyang message nga babe kay siguro mga simana kapin after sa ko ang birthday. Nakuratan ko nga nag-message siya babe sa kuha pero ambot lang kaya ako na-feel ato kay murag wala lang. Empty kaya ako na-feel ato. Murag kog namanhid ba. Kay babe ramang good po na iyahang message sa kuha. Sa matong wala na ko ga-reply. Imbis i-upload na ko tong picture na ko nga ganahan kay ko, wala na lang hinuon. Sa matong gapadayon lang gihapon akong pag-eskwela ana. Daghan na may mga lugar nga natuan tungod sa mga kurso, tungod sa mga activities sa mga eskwelahan. Ug hantod sa graduation na jud namo. Kinsa may magunahuna nga makagraduate jud ko ba? Bitaw. So dari na kay excited na gyud kaayo ko kay lagi makahuman na. Daghang preparations ug di jud kabayaran ang ako ang kalipay. Ug mas di jud na ako makalimtan ang katong graduation day na jud ba. Nanami sa venue ana. Naglingkod-lingkod na mi ana. Nagpaabot nga magsugod na. Pito na may kabuok nga magbarkada nga close jud kaayo. Ug usa dito kay si Drew. Tapad na siya sa kuha. Ug antod sa nagpaso-paso na jud. Saka na sa stage. Dakoy kog smile ana. Sobra jud na akong lipaya. Pero pag padulong ako munaog, naadyo ko'y nakitaan nga familiar kayog noong si Anton. Straight yun sa kuha nga nang himulsa. To sa pinakaluyo nga gatanaw dari sa kuha. Ug mudilaab pa lang ang venue sa kainit na akong gibati kay nagdilaab na siguro. Napangutana yun na si Drew kung naunsa ko. Ug dito lang ko nga murag nakamatag balik. So gidali na ko compose ako ang kaugalingon. Ug namalik na sad miglingkod. Ug wala na gyud ko mutan-aw balik kay Anton. Unya, kalit lang na ako nakitaan si Anton. Unya, kauban jud niya katong babae nga kauban niya sa picture. Nakapangutana jud ko kung unsay drama ani nilang duha. Anong diri man na sila gapaso-paso. Nangambot na lang jud ko ato. Hinuon gusto jud ko nga makita si Anton nga malipay pero diadto jud ba nga graduation na ako. Ug wa na jud ko ganahi ato. Antod sa naman ng program, una na kay nagpicture-picture ko kauban akong family. Paguman ana kay niuna na sila gawas o niya ako kay nagpicture-picture pa sa akong mga barkada o sa akong mga classmates. Then paguman ana, nananghid ako nga mauna na ko kay lagi na apoy celebration kauban ang family.
Ug well pagawas ko ana, nakatagbo ko photographer. Ingon siya nga magpa-picture ba daw kuno ko gasolo ko. Pero niingon ko nga human ako giniha. Pero kalit man ang nainitingog sa akong likod nga niingon nga pa-picture miya. Ug bisag wala ko nilingi ana, kabalo ko nga si Anton jud to. Dagko jud ko ginhawa ani. Pila pud biya ka tuig nga wala mi gakita ni Anton. Wala yun ko galihok ana. Ingon pa na si Anton nga di ko nako pahalata nga nakulbaan kayo. Aha ka jud. Ug dito kay napicturean jud ming duha. Feeling na ko ni Ismail pud biya ko ato pero wala na jud ko kabantay kung unsay porma na ko ato. Pero wala jud ko motingog ni Anton ana. Wala pud ko'y angayang istorya siya ha. Bis malakaw na ko ana, nanawag mo ang instructor. Kanya pag-abot na ko dito sa tapok, kay napo na si Anton o katong baing nga kuyog niya sa picture. Kanya gipila-ila sa mo instructor si Anton o katong si Ma'am Margo. Margo day ngalan ato nga babae. Nag-istorya-istorya pa na sila gamay, unya ako kay naminaw lang, antod sa nakauli rajud ko. Nahuman ang graduation, nga daghan kayo nahitabo. Ug naapoy celebration sa balay. Ug daghan na sab kaayog mga plano ang akong pamilya para sa kuha. Gusto pa nila nga mag-Amerika daw ko. Ipasagdahan lang po na ako sila ug naminaw lang ko nila. Unya pagagabian na, murag na ay after party ba? Unya formal ang event. Ang plano namong magbarkada kay mo attend lang may kadshot pero muhawa dayon kay mga dumi sa bar. Maayo didto kay makahunat jud mig ayo ug makakiat jud mi. Bitaw. Akong suot ato kay slim fit long nga satin nga dress nga v-neck akong gisuot. Unya nice lit. Unya backless pa jud. Pero gaduduha pa gani kog suoton ba to kay lagi nakita na ko si Anton basi naa na pud siya. Pero wala na ko'y choice ana kay wala man ko'y laing suoton kay lagi mao na to ko naandam. Unya kay formal man ako attire, gihangyo na ko si Drew. Musakay ko siya hang car. Naman gud siya car. Gamiton sa nako si Drew karong gabi una. Bitaw. Ug pag-abot na sa venue, ako nang gipangita ang ako ang mga barkada. Ug nakit-an ra pud nako sila. Ug napo didto ang mga big boss ba. Ug nakit-an pud nako tong Ma'am Margo ug si Anton. Pero nagpa-as if ug kung wala o kailan niya ug wala jud ko nakita niya. Sa motong nagparty-party na. Unya nagplano na sab mi kung unsang orasa mi nga manghawa diri kay lagi mamalhin mig bar. Pero taud-taud ana. Pero pagkataud-taud ana, natingala na lang ko kay katong ako ang isa ka amiga nga si Jules. Kay kauban naman niya si Anton. Nainat jud ako ang kilay pa. Unya nakuratan jud ko sa giingon ni Jules nga ka-chatmate daw niya si Anton. Dili daw kuno siya makabalo kung wala daw kuno midool si Anton sa iya. Si Anton di ay ang iyahang sigig sendan sa mga picture namo. Kay lagi nagsigig pangayo og picture unya ako ato wala jud kabalo. Ambot na lang jud atong hitabo ba. Unya pagtanaw na ko Anton ana. Kay grabe kay siya makatanaw sa ko nga mura mag gihubuan ako. Bitaw. Kung sa una kay kiligon pa ko pero karon kay gisapot yun ko ba. Ningon pa na si Jules nga friends lagi daw sila ug malingaw jud kuno si Anton sa mga pics. Unya ni katawa siya ni. Nigatawa pa na si Anton ug nagpaila-ila pa siya sa kuha. Unya ako wala po ko nagpahalata nga kailam eh. Kaya hamang gidonol yang kamot, gikuha lang po na ako.
O niya iyahaman dyan ng gikumot ba. May gani kay dim-dim to didto ug di ra jud nila maklaro ba. Napanas lang mga dahang istorya kauban si Anton. Niya ko ana kay naminaw lang. Ug hanto na nahida na si Anton nga mobalik na daw siya sa iyahang commander. Aha ka dyan. Pero nagpadayon lang ang party-party ani hantod sa medyo tipsy-tipsy na yun ko. Ug yanto ko sa restroom kadyot. Ug pabalik na unta ko ana sa tapok pero dugay ko nakalahos kaya na may nagpundo sa kong atubangan. So nagtindog na lang sad ko hantod sa muhawa unta siya. Wala na jud ko'y pakialam ana sa palibot. Murag galupad ako nahuna ana ba. Ang sunod na lang ako ang nabantayan kay murag na may nitindog sa akong likod dapit. Pero wala na pod ko nilingi. Ug kalit bitaw na nga naiming hawid sa akong likod. Nakuratan jud ko. Pero dili ko kalakaw dayon kay lagi naapay mga tawo sa akong atubangan. Hingon din siya nga kasaksi man kaayo nato karon. Nito ba girapod ko nga paghilom ba. Pagtanaw na ko niya kay nagkatawa siya og pula-pula na jud ang nawong ni Anton ba. Nakainom na pud siya. O niya ako ani kay dagko na kay ginhawa. Di jud ko komportable. Kay maghungong-hunghong naman na si Anton sa kuha. May lagunit lang gihapon sa akong likod. Ug may gani na lang kay nakalakaw na jud ko ana pabalik sa Montapok. Naglibog jud hinoon ko ana kung unsa yun si Margo siyang kinabuhi. Anong magdul-duol pa man siya nako. Nya to apay Jules nga barkada nako nga gihimo niyag chatmate. Naunsa gud tawon ni si Anton ay. Pero bisan pa man og daghan kaayong gadigandagan sa kuna-huna, nabot yun mig bar. Isog da sayaw nilang Jules ug kauban ako mga barkada. Unya kay sakto na jud ang ako ang pagkahubog ani ba. Unya while sila kay perte pang sayaw sa tunga. Nananghid na lang ko ana nga mobalik sa ako sa among table kay lipong-lipong na jud. Daling ko din ko diretso ana og nakasandig jud ko og nakapiyong ko. Ug sa dihang naman ko'y familiar kaayo nga nasimhutan. Di jud ko masayop ani. Nagpiyong-piyong lang ako mata ani og kalit lang nga nakaistorya ko Anton. Unya na anay ni kalit og tubag og babe. Nakuratan jud ko. Ug ipugos jud na ako og abri ako ang mga mata. Wala jud hinung ko nakalihok dayon ana. Kay naman na si Anton sa kuang kilid. Unya iha pa jud nang gihawid-hawiran ako ang buhok. Unya iha pa jud nang gihawiran ang ako ang kamot. Wala jud ko ga-expect nga na si Anton ato ba. Nalipay pa daw na siya kay nakahinumdum pa daw ko sa iyahang baho. Bitaw. O grabe na po na kay siya makatutok sa kuha. Ug ako pod, perte na san tutok sa iya. Nag-congratulations siya sa kuha. Proud daw kuno kay siya sa kuha. Niya ako kay nagpasalamat rapod ko og medyo ni distansya sa iya. Og nagpadayon lang na ang amo ang pagistorya ni Anton. Og seryoso jud ang amo ang pagistorya. Wala na ko nagbinata. Dili parehas sa una. Relax lang ang amo ang pagistorya. Una-una na ko ato kay kuan lang mi kana bitong two individuals nga coming back as friends. Purely friends na lang jud ang among pag-istorya. Mo na nasa una-una pero ambot lang jud kay na jud nay
something nga murag charm si Anton. Di jud na ako mapugngan ako ang kaugalingon. Maunta liging galikay ko nga dili na jud unta may makaistorya. Kay mahadlo ko. Mahadlo ko kay di ko kapugong sa kuhang kaugalingon. Og kalit lang kay gikisan ko ni Anton. Ma-feel dyan na ako sa mga kiss ang sobrang kamingaw. Saan man ako pagpugong sa kong kaugalingon, ani? Nibalos na lang ko. Pero nakahinumdum ko ana nga namday may sa public na lugar. Huwag ako siyang gipaundang. Siyang giingnan nga dili ni sakto. Dili ni pwede. Pero ningon rapod si Anton nga everything is alright daw. Ug ginahinan na namalik ang ako mga barkada. Dito kay niapila si Anton sa mantapok. Nakig-inom na po na siya. Sa butong nagpadayon lang miss sa mga pag-party-party ana. Sayaw, tagay, inom, then sayaw. Hantod sa maayo maka ni si Anton kay nabira jud ko niya na kami nalang duha. Ug perte nasad na siyang paak sa kuha. Nagsige siya, I miss you sa kuha. Nagimingaw daw kuno kay siya sa kuha. Nagimingaw daw kuno kaayo siya ani. Ambot na lang jud ani ni Anton nga kulang na lang jud kay iya akong pahigdaon ba. Ako siyang giingnan nga muli na siya kay hubog na siya ug muli na siya siyahang commander. Nikatawar po na si Anton ug niingon siya nga ganahan daw ko na kay siya nga magsalos daw ko. Kay mang deactivate daw ko. Nagtanaw lang ko ana siya ha. Ug dito kay giingon ni Anton kung kinsa si Margo siyahang kinabuhi. Sumoto nga si Margo di ay classmate daw niya pag-college. Kauban silang Uncle Paul. Katong nakasakop sa mua. Ug didto pud sila ning graduate sa muang giskwelahan. Sumotong naa sila didto sa pag-graduate namo. Ug didto kay daghan pa nagiingon si Anton nako about kang Margo. Nag-istoryahan na pa sila ana nga sa una ko nung nangwayag ko no si Uncle Paul kay Margo pero wala niya sugta kay mas ganahan daw si Margo kay Anton. Mao ko no sigurong perting sukuan ni Uncle Paul kay Anton tungod ana. Pero dugay na kuno kay na. Kato pa silang college pa. Nya karon kay friends na lang jud daw kuno silang Margo. Timing lang jud kuno nga nagkita sila didto sa Dubai. Ug pagkadaghan na lang jud kaayo sa mga revelations nga nahitabo atong adlaw. Murag dili na nako kayo pa. Sa matong nananghid na lang ko ana nilang Jules ug sa mga barkada nga muli nako. Nag-offer pa na si Anton nga siya na lang kuno daw hatod sa kuha. Mobalibad pa unta ko ana pero wala na ko'y nahimo kay lagi si Anton mamugos jud. Kanya pag-abot na mo siyang car ana. Ako siyang giingnan nga basin matingala si Jules kung unsay relasyon na mo ni Anton. Chatmate traba sila. Pero niingon si Anton nga di ko mabalaka kay nakabalo na daw si Jules. Ug laing revelasyon na sad nga nakuratan kay ko. Hambot na lang jud ani. Ihadang giingnan si Jules about sa mua. Mao po dahi nga si Jules kay abti kaayo o gusto kayo nga magpicture me o niya isend dayon kay Anton. Ako na lang nang gipabrihan ang iyang bintana sa car ug nagtanaw-tanaw ko dito. Nagpahangin ko kay murag gahuot akong paminaw ba.
Ug taod-taod ana kay medyo na okay na ko. Nagkaistoryahan na sad man ni Anton. Daghan kay may giistoryahan ni Anton. Sugod atong last na mo nga pagkita. Yang istorya tanan sa kuha. About pod kung anong nagka-chatmate sila ni Jules. Kung yun sa niya pagkabalo, nga classmate mi ni Jules. Kung yun sa niya pagkabalo sa kuang lain niya account. Dagan siya gistorya sa kuha. Iya kong gistoryahan sa mga nahitabo siyahang kinabuhi sa mga milabay nga mga tuig. Ug nakuratan na lang ko ana. Ug kalit na po na siyang iniingon nga muadto ligi daw siya sa muang balay. Di daw siya magisaba kung kanusa ug bahala kung og dili ko mosugot. Basta muadto daw siya sa balay para kuno maplastar na antanan. Unya pagsulod nako sa balay ana, nakulbaan ko. Kay mata pa man na si mama. Iyaha daw kong gipaabot nga makauli. Abi na kong masuko siya pero nagkaistorya min duha sa kong mama. Ug natingala kay ko ana kay for the first time, gipangutana ko niya kung unsay gusto nako. Kung unsay plano nako. Ako pa siyang giingnan nga mag-take sa kog board exam. Huwag medyo migaan akong pamati ato. Dugay naming wala nagkaistoryahay uging ani sa kong mama. Sukad atong nahitabo sa mua ni Anton. Sukad atong ilaha kong gipabalhig eskwela. Pag mag-istorya naman sa kong mama, natulog ko. Hapit na pud ko udto ana nakamata. Kanya si Anton, nang invite man na siya sa kuha, nga mga to daw may ilahang ka Margo. Kay nang invite daw. Kauban pod ang mga big boss sa eskwelahan. Sumutong nananghid ko sa kumama, nga mulakaw ko, kay nang event kauban ang mga big boss. Nisugot rapod na ako ang mama. Kanya si Anton, kay na siya dito sa unahan kapaabot. Pagtanaw pa lang niya sa kuha, ingon siya nga beautiful kuno kaayo ko. Classy kuno kay ko lantawon. Nismile rapod ko ana og nagpasalamat sa iya. Sumutong nag-drive na si Anton pero iyahang kamot kay nagsige lagi hikap sa kong legs. Pero ginabadlong na ko na siya kay magsakit-sakit ragyod siya siyang puson. Bitaw. Pagtaod-taod na, kay naabot namin sa venue. Nasilang Margo dito. Napod ang mga big boss sa eskwelahan. Ug natingala ko kay medyo close man sila ni Anton. Ug nagkaila ug nagkaistoryahanay na jud mi ni Margo. Hiningon pa na siya ni Anton kung ako na ba daw. Ni-smile ra po na si Anton og niingon nga mao na yun in tawon ni. Nagpadayon lang mong istorya ni smile-smile o nagkatawa-katawa. Dayon, nangaon na. O nakadungog ko sila mga istorya kay murag na sila'y gi-offer kay Anton. Unya si Anton, kay moingon ra pod nga nasa siya'y ipang satal sa daw. Isumpay po na si Margo na dawaton ko ni Anton ng offer kay kaminyo na daw si Anton. Nagpadayon lang dyan ang pag-story-storya ana. Ug na-shock ay ko sa balita nga ako nahibawan nga wala na diay ang nanay ni Anton. Nag-uol jud kay ko ato kay maupay pagkabalo na ako. Taud-taud ana kay nahuman na ug nanguli na pud mi. While nasa car, nag-istorya man ni Anton about siyang nanay. O nangutana pud ko sa iya kung anong murag close man kaayo sila ni Margo ug sa mga big boss.
Ingon ra pod si Anton nga nag-working student daw siya sa una og gihatagan po daw kuno siya scholarship. Motong nakahuman jud siya og dako kay siya pasalamat sa ilaha. Og dili jud pod basta-basta ang mga naagian ni Anton. Pero ambot lang ato kay naraman ang tami sa car ana ni kalit man mig abot sa hotel. Og dito jud na ay nahitabo. Pero ting dako jud sa nahitabo. Pila pud biya ka tuig, di ba? Gisulit jud kaayo eh. Nagsige jud nag I love you si Anton sa kuha. Pagkahuman na mo, perting gakos niya sa kuha. Ug perti pud kong gakos ni Anton. Ug nagstorya na may about ana sa kuang pag-review. Ug nakahisgot pud si Anton na mabalik pa siya abroad, kaya na pa siya kinahanglan nga i-settle dito. Pero before ana, na pa siya kinahanglang i-plaster dire. Gusto po na ni Anton nga dito raon ta may mga tulog sa hotel pero dili jud pwede. So matong gihatod ko niya. Pero imbis kay munaog na anta ako before pa moabot sa mua, ningon man na si Anton hinuod nga dili na daw ko niya panaugon. Ingon pa siya napasagdahan lang sa daw nako siya karon. Og wala na jud ko nahimo ato. Ni diretso jud kog naog dayon ana og naghilom lang. Unya si Anton kay ninaog sab og nisunod sa akuha. Naahak na jud ni ba kay di na yun siya papugong. Before ko maabot biya sa mong balay, kay magian pa na kong mga balay sa kong lola o lolo, mga kaparyentihan apil nilang kapol. Kay tapad-tapad biya mo ang mga balay. Unya, timing jud kaayo nga naa si Paul. Napa na siya istorya sa kuha. Wala siguro siya nakabantay dayon kang Anton. Manang wala na yung katingog ani ba? Og samot jud nga wala na ko nakatingog ana, kay ni dool man jud na diretso si Anton. Nitawag pa na siya Brad kay Paul. Pero si Uncle Paul kay nakuratan. Perting tan-aw gid na siya sa kuha. Pero wala na po na siya nabuhat. Kanya ni diretso na ko ana padulong sa muang balay. Pagsulod na ko ana, kay naa si mama dito sa may lamesa o si papa kay nagtan-aw TV. Nidoling ko ni papa ana, si mama nakabantay na nga na ako'y kuyog. Sumatong gipilailan ako sila ni Anton. Ang gibuhat ni Anton, nidool siya ni mama o ni papa o ni bless siya. Nakulbaan na jud kaayo ko ani pa kay unsa kay buhaton ni mama ug ni papa. Wala na gani kay ko kahinomdom sa tanang mga nahitaboan ni o sa mga naistoryahan kay grabe jud na akong hadlok ka nga mura na kog makuyapan. Nagmaayong gabi na siya nilang mama ug papa. Ug nangayo po siya sorry nilang mama ug papa kay karon pa jud daw kuno siya nakanihi. Kay tungod pod sa sitwasyon nga dili pa pwede. Pag mag-istorya ni Anton, kay perting hiluma na jud hinuon. Wala din nitingog si mama ug si papa. Unya ako wala pod ko nakatingog. Wala na gini na ako na palingkod si Anton kay wala jud ko kabalo sa akong buhaton. Unya ako nalampod ko sa may kilid nga nagtindog ba. Naglibog jud pud ko og motingog ba ko or dili na lang kay perting hiluma jud. Ug nangayo na po nagsorry si Anton og balik nilang mama ug papa. Ug napunta na iistorya si Anton pero wala na siya kahuman kay nikalit man nagtindog si papa og niduol kay Anton. Unya,
Gitap ni Papa ang shoulder ni Anton. Unya iyahang giakbayan. Ingon si Papa nga, hapit na gani mi gilaay og hinulat nimo. Kay dugay kay kaniya. Ug mas nakuratan hinuon kay ko. Apil pud si Anton kay nakuratan pud kaayo. Klaro kasiyahang nawong. Samot na ko. Wala jud ko ga-expect nga ing ato ang buhaton sa kong papa. Unya si Mama, kintanaw ni Anton, ug mutanaw pod sa kuha. Unya, nikalit man naghilak si Mama. Unya ako ato, kay nakahilak pod hinuon. Pero silent mode lang. Ginapakpaakan ako kong lips kay di ko gusto nga muhilak na ay tingog ba. Pinahilo marajod nga hilak ato nga time. Ambot lang jud aning hitabua pa. Abi jud ako dako kaayong gubot ang mahitabo karon. Wala jud ni appeal sa kong expectation ba. Ug taod-taod ana kinitingog na si Mama. Medyo okay na siya. Ug nagpasalamat siya Anton for bringing back ang iyahang daughter daw. Ug dangay pa siya pasaylo sa kuha ug sa mua. Yun yan si Mama nga abi nila pagka 18th birthday na ko kay moadto si Anton sa mua. Kaya nabantayan dyan sa kong mama nga dili jud ko okay. Sukad atong ipabalhin ko nila eskwela. Sukad atong nahitabo sa mua sa una ni Anton. Sige lang sila gabantay sa kuha nga usahay ko no, tulala lang nga maglingkod sa gawas. Usahay gani, badunggan nila nga naghila ko sa kuha ang kwarto. Uingon pa sa Mama nga dili jud okay ang among relasyon nilang Mama ug ni Papa ug sa kuha. Pero gapaabotan sila nga ma-okay daw ko. Gapaabot sila nga magkaistoryahanay daw mi. So mutong nahitabo atong kadlawon nga nagkaistoryahanay mi ni Mama. Ug after sa akong mga nadungog, kay mas nakahila ko. Nakahila ko tungod kay nalipay ko. Akong kalipay ato kay dili kabayaran. Unya pagtan-aw na ko ni Anton, nitan-aw pod siya sa kuha. Ug makita yun ako nga ang iyang expression sa kuha kay nasuko man. Sa bato nagdungo-dungo na lang ko. Ug naminaw silahang mga gipang-istoryahan. Ug ang pinaka-okay, ug ang pinaka-sigurado ato kay dawat na ni Mama ug Papa si Anton. Sobrang kalipay nga ako ang na-feel. Dugay na kong gahandom ani nga makabisita si Anton dere. Nga open na jud mi. Pero at the same time pod, naluoy pod ko sa akong parents. Kay nasakitan pod ay sila sa mga panghitabo. Ang importante karon kay mas niluag na ako ang una-una. Mas palastar o ganado na kayo mo take og word. Ug medyo dugay-dugay pod silang nagstorya. Dayon, nananghid na si Anton nga muli na siya. Gikuyugan po na ako siya padulong siyang car. Ug nakabantay jud ko nga murag na ay something wrong. Sa moto nangutan ako ni Anton kung unsay problema. Ug niingon na si Anton nga okay day to nimo. Hara jud na ako ang natubag ana. Ug niingon pud siya nga wala babe. Ug gisaapot yun hinoon ko aning tungora ba. Imbis okay na, dili na pud hinoon okay. Nilakaw jud ko diretso pabalik ana sa mong balay nga walay kabutangan ng ako ang kalagot. Unya after ato,
wala na pod mi nagkita ni Anton. Nabisi din ko ana kay gusto na ako nga mag-take din kog board exam ba. So review dayon. Si Anton siguro nabisi pod siya, kinapaligi siya ipang satal ba. Unya kuyo gihapon mi sa ko ang barkada ana, silang Jules. Unya one time ana, nang-invite po na sila nga mag-bar na sadme. Unya ako, go rapod. Pero while nami di adto, gikalit man nagtonol ni Jules ang iyang phone. Nangutan na pod ko kung kinsa. Ingon pod si Jules nga sure kong kabalo ka kung kinsa na. Pero akong ginan si Jules na dili ko makigistorya ni Anton. Pero gipugos po ko ni Jules kay dili ko namuundang og tawag si Anton. Sa matong gitubag na lang na ako. Pero ako siyang giingnan nga magdali kung naa siya istorya kay busy pa ko. Ningon may na siya nga busy og sayaw-sayaw. O gi-off jud dayon na ako ang tawag. Bahala siya. Nag-text pa gani na siya pero wala na ko na-reply pa. Pagkuman na to kay wala naman po mitawag si Anton. Og nagpadayon na po mi ana sa moang pag-review. Antod sa naanay gipakita si Jules nga picture sa kuha. Pagtanaw na ako, naa si Anton, naa si Margo, ug naa si Paul. Klaro kaayo nga naa didto sa mong balay pa. Siguro okay na sila kay dagko naman kaayo smile. Unya ako ani kay gapadayon lang ako ang live nga nag-review. Dayon one Sunday ana, break to na mo sa moang pag-review para pod ma-relax nga mo ang mga una-una. Unya si Jules kay nang-invite na sad nga manglaag daw mig mall. Unya kay wala ko ni kuyog ato kay kikapoy ko. Naghigda-higda ra ko. So motong silaraan ng laag. Unya ko ani, higda-higda lang. Nagtakilid nga, nagatubang ko sa wall. Taod-taod ana, kay naman ay nanuktok sa portahan. Natiyala ko kung kinsa pero wala ko ni bangon. Nagpadayon lang ko sa kuang pagligid-ligid. Ug nakuratan na lang ko, kinaman ay nisulod sa kong habol og nihalog og ayo sa kuha. Unya, gasimot-simhot sa buhok. Ningon dayog, babe, naa naman sad ni siya ba? Unya, nangayo din na si Anton og sorry sa kuha. Nagsorry siya sa kuha kay ato ko nga time kay wala po siya kabalo sa iyahang ma-feel. Wala siya kabalo sa iyahang buhaton. Kay mas nasakitan siya nga nakabalo siya sa kuang mga kaagi sa una. Pero wala jud ko nagtingog ani. Ngon pa si Anton nga tingog pod baby. Awayan na lang gud ko. Dawat man ako bahalag unsaon kunimo. Nitingog na lang ko ana og niingon nga kapoy away Anton. Iha pa kong gipugos ana nga paatubangon siya. Paghuman ana, nagpadayon lang may gilalis ni Anton. Nadjud ming ana nga away nga ginagmay ba pero maokay raman po. Ningon pa na siya nga mag-hotel lang daw mi. Ugma na daw ko balik dito pero ko siyang giingnan nga dirir ako. Pero ningon si Anton nga dili daw pwede dito kay maputol ko no kung moabot ako mga kauban. Ahaka dyan si Anton. So naitabo ato nang lakaw mig malinawan. Kay pertili ng hangyo ni Anton nga mag-hotel me kay mularga na po daw siya balik. Ug pag-abot dito, hinurutay na sa kusog. Ug dili gyud na mawala ang pinakaganahan niya nga pinalingkod-lingkod ba.
makahurot samot og kusog. Bitaw. Unya pagkahuman ato, nilakaw na si Anton. Unya ako, nagpadayon lang ko sa akong review. Milabay mga pila ka adlaw ana, kapoy jud siya pero nakaya raman pod. Ug padayon na rapod ang communication namo ni Anton. Dili man permi pero naara jud. Ug karong tuiga lang jud. Nana ko'y anak nga ni-attend og prom. Marog kahilakon nga maglantaw siya ha kay pagkapaspas ba sa panahon. Marag dali araman kaayo ang tanan. Marag fresh pa kay sa una-huna katong nadungog nako ang iyahang unang hilak ba. Unya ato nga time ihang papa kay tua pa jud sa abroad. Og ani nga time pod sa akong pagburos hantod sa akong pag-anak kay mas nagka-close mi sa akong mama. Napay one time anak nga naghinilakay minduha nga nag-istorya. Og usa sa di dyan ako makalimtan nga giingon ni mama kay ingon siya nga dili jud kun disappointment nga magkaanak. Ang pinaka disappointing daw kay dili siya open sa kuha. Nagpaabot lang siya nga ma-okay mi. Unta daw, ning reach out siya sa kuha para ma-okay daw mi. Pero okay na mi karon. Ug nalipay pud kina si mama, kay pinangga man pud kaayo ko ni Anton. Ug kabaw siya nga dili ko pasagdan. Nakahinumdum pud kay ko katong nagpaabot mi ni Anton sa airport. Siyempre kauban na ang amo baby. Ug ang usap pod nga di jud na ako makalimtan kay katong October 2009. Kasal na mo ni Anton. Sa isa lang ka simple garden wedding. Gamay ra pod mi gi-invite. Katulan jud mga close jud kaayo sa mua. Og how fast the time changes jud no. June 2004 nakailan ako ang tao. Amo bag-o sa ko ang kinabuhi ba. Og karon lang tuiga ang ako ang anak kini-attend na siyang prom. Og karon kay the three of us kay daghan na kayo mga memories. Daghan nag mga sweet convos. Giinan pa na ako akong anak kung naay manguyab sa iya ha. Kay mas okay jud nga panhion diri sa balay. Always giinan ako akong anak nga okay ra jud nga naay crush. Normal ra. Basta importante, dapat open siya sa kuha. Unya kami ni Anton ani kay magkatawa na lang mi nga makahinumdom sa mo ang mga nagian sa una pa. Bata pa kay ko sa una unya karon kay naa na giatiman nga bata. Ingon pa rin na si Anton nga ganahan kay siyang balikan ang kagahapon. Di jud ko na siya mapulan. Samot magtanaw siya sa muang anak. Pag wala jay paglubad ang paghigugma o pag-amping ni Anton sa kuha. Permila na siya ingon nga, babe, unsay gusto nimo sa dinner? Babe, lunchtime na mga onata. Babe, mag-date ta. Og daghan pa jud kaayog ing anak ba. Walay kausaban si Anton. Or kung nausab man, mas grabe ang iyahang pag-love sa kuha. A heart
speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.